Ang gospel sa John, mga igsoon, naghisgot ni siya, nagsugilon ni siya, kinsa ang Ginoong Hesus. No? In John chapter 4, verse 28 to 30, si Ginoong Hesukristo mismo, nagpailaila siyang kaugalingon. Mao dyan ni imong sabton pag-ayo, basta mubasa kag Juan, si Jesus Christ nagpailaila siyang kaugalingon diha nimo. John chapter 28, verse 30, John chapter 4, verse 28 to 30. Unya, ato pong basahon ang verse 39 abot sa 42. Okay? Verse 28, manindog ta? John chapter 4, verses 28 to 30, ningon diha, unya gibiyaan sa babayi ang iyang banga og mibalik siya sa lungsod o giingnan niya ang mga tawo. Dali kamo og tan-awan ninyo ang tawo nga misulti kanako sa tanan nga akong nabuhat. Siya na bakaha ang Misayas. Busa namiya sila sa lungsod og nangadto kang Jesus. In verse 28 at 39, atong basahon, sumpay niya, sa verse 39, ingon diha pagsulti, daghan sa mga Samarianhon ni atong lungsura, nanuo kang Jesus kay ang babaye miingon man, gisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat. Busa, sa pag-abot sa mga Samarianhon, gihangyo nila si Jesus nga magpabilin uban kanila og nagpabilin siya dito og duha ka adlaw. Daghan pagayud ang nahimo or nanuo kang Jesus tungod sa iyang gisulti. O giingnan nila siya or giingnan nila ang babaye, mituon na kami karon dili tungod kay imong gisulti kundili tungod kay kami mismo nakadungog kaniya og nasayod kami nga siya mao gayod ang mangluluwas sa kalibutan. Magampo ta? Makagagahom namo nga amahan, Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dios nga nasayod sa matag karon ug unya sa mga panghitabo sa nanglabay sa umaabot ug sa mahitabo karon. Ikaw usab ang Dios nga nakaila ng daan namo bisan sa wala pa mi nakatawo. Ikaw ang omniscient, omnipotent, and all-powerful nga Ginoo. Nga Dios sa among mga kinabuhi. Among pag-ampo og Ginoo nga niining maong adlaw, daw sama ka sa usa ka suod nga higala nga makigsulti sa matag usa ka namo. Diin o Dios, niining mga kapanahunan sa among kinabuhi og niining yutaa Ginoo nga among gipuy-an. Daghan kayo kamig mga kabugat, giagian nga mga pagsulay og mga kasakit. Apan buhing paglaom og pag-ampo namo nga ang imong pagpakigsulti kanamo. Karon ning kabuntagon daw personal nga higala namo nga sa kada usa sa level sa pagtuo ug sa kabataan sa batan-on sa hamtong. Ikaw ang Dios makigsulti kanamo, himuang imong mga pulong maghupay sa among mga kasakit o mga kabugat ug maghatag kanamo og hingpit nga kalipay samtang kami o Dios magasimba ug magpasidungog sa imong gamhanan nga pangalan. Today, Father God, himua o Dios nga ang imong mga mensahe dunay impact sa pagbag-o sa among mga kinabuhi o Dios. Father, walay magpabilin kanamo kundili kaming tanan maglambo og padayon nga mas makaila pa diha kanimo. We bless you and we love you, O God. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Magapanglingkod ta. So, libriha sa imong duha ka kamot mga igsoon, unya hatagig pinakakusog nga pakpak ang Ginoo. Praise God, salamat. Salamat kayo. Praise God. So, niini nga kabuntagon mga igsoon, ang atong paghisgutan, gihatagan nato siyag uluhan. Nga nagaingon nga what we experience is more real than what we heard. So, our experience is more real than what we heard. Sa Bisaya pa na siya nag-ingon nga, ug unsay atong nasinati, mas labaw pa na siya katinuod kaysa sa ato rang nadungog. Ayo,
Huh? Manang, katong uban nga grabe kayo huka, maingon silang tinuod yun ng COVID. Pero kitang sige ratag tanaw, ginama. Mga, nga na no? O niya, mutanaw po ta mga igsoon, makapaminaw tag mga radyo, makaingon ta nga, murag tinuod yun po siya. Gani, naay radyo mga igsoon sa iligan na siya nga kanang station, radio station nga, kung maminaw kalami, kaayo ang drama, na ay tiguwang, na ay babayi, na ay lalaki, nga nagstortianay. Pero sa pagkatinuod lang, usalang di ay lalaki to. Siya rapod ang nagmonitor. Kisa ito'y pangalan ato ha? Gitawag siya nung lading. Lami, kayong paminawon kay babae, kay tingog. Jay, basin ba niya nga? Igo lang kung malaom sa imo ha. Dili ko ikaw pala umon. Pagkaslan ikaw, huwag ako ipakita sa imong ginikanan nga nahigugma ko nimo. Salamat, Jay. Di ba? Nga na, no? Unya mo, na dayon sound, na effect na dayon, unya mo, uli na ang babae sa balay, og mayon na dayon tong iyang mama. Iha, dili maayo nga magsige mo kuyog niya. Bago pa mong nagkaela. Di ba? Mama. Ingana na yun. So, lami kayong paminawon. No? Nya masulti na po dayon tong tatay. Kung tinuod siyang nahigugman nimo, dada siya dire. Kaya gusto ko magkasulti me. Nya, tanang sa mga effects niya, makaingon jud kang tinuod kayo siya lami kayo. No, matong giingon diha, kanang muhilak ta alang sa mga naghilak o maglipay ta alang sa mga naglipay. Unya, masayon ang paghilak alang sa mga naghilak. Tama? Nawag na ay makaluluoy kayo nga na radyo, di mo apil po kag hilak. Tanaw kag teleserye, luoy kayo ang artista nga maoy nagdala. Mo apil po kag hilak. Pero kanang mayong paglipay alang sa naglipay, mao na ay pinakalisod. Nalipay imong silingan, kay gipanalanginan ng anong nag-uol man ka. Kaya wa pa naabot ang imo. No? Nag-ampo ka, Lord, ayuha ko. Siya nga wa nag-ampo. Naayo na, nag-uol noon ka. Kaya nga nung siya giayo, ako wala. So, ingon siya, rejoice to those who rejoice and mourn to those with those who mourn. Pero lisod kayo na, dali kayo ng paghilak alang sa mga naghilak. Pero ang mga paglipay alang sa mga naglipay, muna lisod kayo. Kaya masina mong guta. Na, kanang tinud-an ang naas imong tapad inasinahan. Sulti Sa una, sumpayig sa una aron di masakitan. Ha? Okay. Nabibo na mo diha. So, naay mga ingon ana, mga igsuon nga nadungog ra nato pero makaingon ta nga tinuod pero sa tinuod lang dili na siya maoy tinuod gayod. Ang imo nang na-experience maoy pinakatinuod. Kana magtanaw ka si James Reid og si kisay partner. Kadi ko tigtanaw. Na din. Yung magtanaw ka, wow, lami, kayo, mubayad na ba ko kag 175 usa pa ka makakita. Unya, magtanaw ka sa mao nga salida, mura po kag, ay, lami as ing ana, oy. Wa ka kahibao nga ang ilaha nga movie, ang ilaha nga gihimo nga kanang naang sugilanon sa gugma, dunay director. Ang pinakatinuod ka ng imo na unya, excited na ba ka? Oh, si nanay gani ningong amen. Mga batanon wa nag-amen. Mo na tinuod. So, what we heard, listen to this, what we experience or our experience is more real than what we heard. Kanang atong nadungog, kung ikumpara na sa atong nasinati, ang atong nasinati, maog yo'y pinakatinuod. Now, arita, pila ka negosyo ang nabankrupt tungod sa chismis. Pila ka managtiayon ang nabungkag tungod sa chismis. Pila ka relasyon ang nangaguba tungod sa chismis. Nadungog ra na nimo ha, pero murag tinuod. Mo ganitong sige na akong gi-explain before mga igsuon nga kung ako nay kalagot ni Jimboy unya
akong ihurot og sugilon ni magsigi kog sulti ni Lorelai, madugay si Lorelai naglagot na pud ako. Ingani ang so kanang madunggan nato murag siya kanang mokaingon kita tinuod yun ni. Pero kinahanglan nato una niyang experience. Okay, balik ta. Pila ka mga chismis, kumuyo kang chismis, dili tested, dili proven, ha? Oh, di mo alam kung totoo yan or hindi. Chismis nga eh. So, pila ka mga relasyon, pila ka mga magtiayon, pila ka mga pamilya ang gigubot tungod aning chismis. So, dapat undangon nato ni. No? And, prangka, kapila nga higayon nakapaminaw tas pulong sa Dios. Pero ang atong napaminaw murarag chismis diri nato. Kining Biblia, kining pulong sa Ginoo, murarag chismis diri nato. Kay atong nadunggan pero wala nato gisinati. Ayo. Tinuod. Oh, hisgot direct miracle. Chismis ramang corona because what you experience is more real than what you heard. Sige, tuod kang nagpaminaw sa pulong sa Ginoo, pero wala man imo na sinati. Unya mo yung kanila, Brad, manimba ta, Brad. Chismis raman na, di na tinuod na inyong simba-simba diha. Nga naman, nagtanaw sila nato. Nga nga itong nadunggan, wala nato gisinati. So, dili po nila mabantayan, dili po nila makita. So, dapat masabtan jud po nato ni og ayo. Ang atong gisinati or ang atong nasinati mas labaw ka matuod or katinuod kaysa sa atong mga nadungog lamang. No? Hala ka diha? Minaw kag awit nya kini mga awit mga igsuon, grabe kayong mga maoy puro nga awit ba? No? Kunin mo na ang lahat. Lain na pud nga kanta pastor, mura man na imong nahibaw-an. Sige maghuna-huna sa ko. Minaw kag mga kanta sa mga radyo, puro maoy. No? Ingan pa to nila, stupid love. Nang may love ako sa iyo, kalakoy pag-ibig mo ay tunay, pero ingana. No? Unya, mga girls, apel na ning mga mama ni papa, kay mga mama ha? Kay kani ato, pakiligon, mamputaan ng mga atong mga bana karon. Nya karon di na kita timplahag kape. No? Na timplahin no eh. No? Nya kantahan dayon nimo. Sa bag-o pa siyang naningwa nimo, kantahan dayon nimo siya og kanang ako mga igsoon sa wala pagyud ko na Kristohanon, sa wala pa na ako nahatag akong talent sa Ginoo. Hilig kog mga kanta nga romantic pero paspas ang beat. Sample. So, unya lami kayong ikanta og naa ko'y crush. Kinsay makarelate anang pagtan-aw ni mo nakas videokihan unya daghang mga daga dito, daga tong tigpindot, mamili din kag mga kanta nga kinagrabehan. Oy, magpakatotoo mga papa. Singisi mo diha. No, unya pakpakan dayon ta inig moabot sa 90 kape ng atong score. Hello? Bisan sa eskwelahan. Bisan sa eskwelahan mga igsuon, kanang moapil jud kag paliksahan sa mga awit kay gusto jud nimong madunggan imong awit. Nya labi nagnaa siya. Wow! Kasulay mong nagduit mo unya imong kaduit sa kanta crush nimo. Kasuway ko ana. No? Nya kantahan ko siya, Girl, You're My Angel. Bisag wa ako kitag angel, ako lang ginang Girl, You're My Angel. You're my darling baby. Na? Closer than my peeps you are to me. Baby. Mura siyag. Mura, lain na ha. Nya, grabe kayo. Nya, bisan ka na nga song. Chismis lang yan. Hindi yan totoo. Hindi yan totoo. Kanang maingon diha nga, mag-uyab sila karon or naa sila relasyon karon, nagkabulag siya, unya naadto sa uban, unya gipasakitan sa uban. Nakadungog kag kanta nga mayon, kung ako na lang sanang iyong minahal, di ka naluluha pa.
Murag sagol pangasaba na nga kanta. Iyang gikasaban ng iyang ex nga nibiya niya kay niadto sa uban. Unya nasakitan na inoon dito sapagkat tinuod lang kung kamo ay siguro black eye siya. Munang chismis ra na nga kanta nga mong ingon kang kung ako na lang sana ang iyong minahal. Kung di good ka mo'y gi-prepares, Ginoo bisan pag unsahon ninyong panday na inyong relasyon, anuron gyud nas bagyo. Luparon di ay anuron sa baha. Bisan ang mga awit karon chismis lang. Gusto mo nagkanta ka sa Ginoo, nga moingon ka, Lord, sa tinuod lang, gibati ako sa paghigugma nimo. Pero wa kay gibati nga gugma, chismis ra na nga kanta nga naman, ang tinuod kung nabati ni Lord nga nahigugma kaniya. That is why what we experience is more real than what we heard. Tama? Dapat masamdan nato ni og ayo. So, na-learn ako, tungod kay nagbasa ko din sa 1 Kings mga igsoon, kini si Solomon, nagtukod siya sa iyang templo o sa palasyo. Iyang papa doon ay higalang hinganlag si Hiram, nga hari sa Tyre. Tungod kay maayo man nga tao si David ngayong papa, ang iyang higala nga si King Hiram, hari sa Tyre, naingon, David, unsa imong plano? Magtukod ko palasyo, magtukod ko og templos Ginoo. Sige, ako'y provide nimo og gold, ako'y provide nimo og mga kahoy. Ako pong mga tao mo trabaho para ana. Because I am a close friend of your father, David. So tanan gisupply, gihatag ni King Hiram. And then mga igsuon sa diya nga nalipay og ayo si David, hapon mahumana ang templo, mahumana ang iyang palasyo, gusto niyang lipayon pud si King Hiram tungod kay imagine naghatag niya nga libre. So ningon siya, King Hiram, na ako'y gift nimo. And gitagaan niya si King Hiram og napulo ka syudad, napulo ka lungsod. Sabta na to? And then si King Hiram excited po siya, wow, thank you David. Wala ba ako nag-expect, David, ha? Nga imo kong tagaan, ha? Agigbalo sa akong kaayong nga gibuhat sa imo, ha? Pero kay gusto man nimo, okay, excited ko. Sige, David, mo anak ko, mo bisita ko, mo tan-aw ko sa mga lungsod nga imong ipanghatag. Pag adto ni King Hiram, gitanaw niya ang lungsod, nag-uol siya ayong na-depress, na stress. Kay ang mga lungsod nga gipanghatag, kabul. Kanang word nga kabul, it means unpleasant, unproductive. Walay ka. Hindi ka tanggap. Mao di ay ni Solomon nga imong gihatag nako, kadi man ay mapuslan. Sa man labayan na lang ni himonig dump site. So na-realize nako 2020 yung pag-serve nako sa Ginoo, pag-alagad nako sa Ginoo, mga gimbuhaton para sa Ginoo, prayer life nako, worship life nako, kabul. Hindi ganon ka pleasant para sa Lord. Hindi ganon katanggap-tanggap para sa Lord. So I said, Lord, this year ayokong maging chismis yung awit na ako. Ayokong maging chismis yung pulo nga mabasa na ako, madungog na ako. Gusto ko sinati na ako sa akong kinabuhi. Because our experience is more real than what we heard. Ang nakasulat din mas labang tinuod ang imong pagkinabuhi kung unsay nakasulat din kaysa nakasulat lang pero wala nimo na experience. Ang Bible, ang pulong sa Ginoo nga akong giwali sa imo, daw chismis ra ni para nimo kundi nimo ni ma-experience. Nagets na nato? Okay, balik na ta. In John chapter 4, dunay usa ka babae nga Samarianhon. Unya dili lang kay Samarianhon ni siya, nagbaligya ni siya siyang dungog. Gani doon na siya unom kabana? Hala? Nagbaligya siya siyang dungog. So, lingon niya, utong tutok, si Jesus, niabot sila sa tabay, sa Samaria, diin adto magkabo ang mga kababayenan. Kani adto mga kababayenan, tigkabo lang ni silang tubig, tigbantay mga karnero. No? Tigbuhat, tanang buluhaton sa panimalay ilaha, kaya ang ilang mga bana, manulong sa gira, mga sundalo. Sabta na to? Okay. So, ingon ang iyang mga tinunan, Jesus, biyaan sa kanamo ani ha, kay mo palit mi dito pagkaon, kay gutom na. Mas dusin na ba? Napabata. Unya,
Sa diha mga igsuon nga nakalakaw na yung mga tinunan, doon ay babae nga naabot, nagdalag jar. O siya yung dala? Oh, kana. Udto ni, now listen. Palaisipan, bakit tong babaeng to nagkabuog tubig nga udto, nga ang ikabuog tubig, buntag man sayo kadlawon gyud gani. Palaisipan. So, subay ta sa ilahang nga kultura, ug subay ta sa history, kining babayhana alone, dili siya mukuyog sa mga kababayinan sa sayong kabuntagon pagpangabo. Kay alang sa mga kababayinan, hugaw siya, daot iyang dungog. Munang maglahi siya, udto siya mga bo. It means broken na daan siya, wala na daan siya friend. Tungod kay hugaw siya, tungod sa iyang mga binuhatan. And listen, pag-abot niya dito mga igsuon, timing kaayo nga naas Jesus naglingkod sa tabay. Ayaw ka masyadong pagkamatarong diha because dili man ta mga perpekto ani. Ang mga makasasala, maoy tuyo ni Jesus, tama? Maoy tuyo ni Jesus. So, naglingkod dito si Jesus, niabot ng babae, og ningon siyang, babae, tagaay kog tubig nga mainom. And naingon siya nga, what? Hudiyo ka, kaning mga pure nga Hudiyo, may bawaan ni sa ilang suot. May mga ganyan to sila, tapos may bawaan ni sa ilang mga suot. Lahi po ning mga Samaryanon. Yung babae, Hudiyo ka, Samaryanon ko. Di ba nagingon ang kasulatan? Mga Hudiyo, walay, dili mo makig-abin sa amua. Bisan sa pagpasilong sa anino, sa landong, sa among balay, di mo pwedeng mo agi. Nanong na, ngayon makatubig na ko. And then, niingon si Jesus, kung nasayod lang ang takakinsa ni imong katubang. Mangayo kaunta na kog tubig. And then, niingon ang babae, Lawom, kayo ni nga tabay, oh. Asa magagtubig, wa man kay timba, gani ikabo, ani nga tabay. And then, nisulti na si Jesus, kinsa siya, ingon siya, ikaw, doon na kay mga lalaki nga mauna. Ha? Naibawaan tanan. So, ningon siya nga, ang among katigulangan si Jacob, kaliwatan o kayupan, mauni aning tubiga magkabo og tubig, labaw pa ba ni Jacob? Nunya nag-ship ang ilang nga story hangtod nga sa pag-shifting sa ilang nga storya mga igsuon niabot sa time nga ningon si Jesus. Mabot ang panahon. Yang tanang magsimba sa amahan sa espiritu ug sa kamatuoran kay kini mao ang tinuod nga magsisimba nga gihatag sa Dios, nga gipangita sa Dios. Unya human manulti si Jesus nasabtan sa babae nga murag mao na ni ang mangluluwas. Kini nga siya tinuod ka na. Nagpaabot niya aning dadugan niyang paminaw, Misaya, mangluluwas, propeta, tingali murag mauna gyud ni. Nya ningon pag gyud gani siya nga sa atong gibasa karon ingon diha pagsulti. Gibiyaan niya iyang banga ug ni pauli siya. Sa iyang pagpauli, ningon dito nga, gisuginlan niya ang tanang tao, o dili man galing tanang tao, ang mga katawhan, mga kalalakinan, dadto sa maong lungsod. Halaka, di ba katong mga tawhana, mga lalaki hato, iyatong akiton? Come on. Basa pa ang akong buhok. Cream silk with conditioner. Humot kaayo. Dali mo. O, pangapi lang. 30-30 lang. Di ba iyaman tong pangakiton? Amen? Gigamit niya ang iyang kaugalingon nga makasala siya o mas makasala pa ang uban. Tama? Pero after aning bayhana na meet niya si Jesus, lahi na siya. Di na siya mangakit, kundili nanangyaw na siya. Amen? Woo! But para aning mga tawhana nga naminaw, chismis raning gisultis baye, nganong tuuhan man ako ng bayhana nga mananapaw man na? Nganong mutuo man taana niya? Pero one thing nga naagyoy ebidensya nga mutuo sila sa gisulti sa baye, tungod kay nawalag iyang jar. Ayo?
Usas pinakabililong butang sa karaang kapanahunan nga lisod kayong paliton or mobaylo ka ng mga butanga, mahal kayong mga butanga, nga mura na siya og kabahin na sa atong kinabuhi mga igsoon, jar, sudlan nagtubig. Sa mga bu kanito sa tabay, dire sa purok 5, ato kas lapas, o niya ang tabay, tos uhan, dalara kas imong kamot. Nya mo kabo ra ka dito, nga dalag uli. Di pa ka maabos lapas na uga na. So, importante kayo ni nila, pero nawala sa iya. That is why, what? Ingon siya, nakita na nako ang Misaya. Nakita na ko ang mangluluwas. What? Di nagsasabi ng totoo yan. Alam natin yan. Sino yung babae yan? Pero wait, sa asag yung mga, lagi. Kibilin ganin ako dito. Alangan magdaldala pa ako dito. Alangan dadon pa to na ako. Balik. So, silang tanan mga igsuon, ilang ang nadungog nila sa babae daw, chismis ra. Amen? Verse 28, the woman then left her water pot and went her way in the city and said to the men, o mga kalalakinan, come and see a man which told me all things that ever I did. Is not this the Christ? Ingon siya nga, tas dito sa tabay nga among gikabuan. Akong giadtuan. Naa dito galingkod, mauna ni ang mangluluwas, mauna ni ang Misaya, mauna ni ang Son of the Living God. Tara. Ang mga tao kung nagdaldala lang ni siya og barel, o kanang jar, di ni mo sulod. Di ni mo tuo. Kaya ka, bayhana, pag binuang gani ka na mo ron. Tara bay, ato ta. Asa mo? Ato mi dito. Kuyog ko. Asa mo? Ato lagi. Kuyog. Asa mo? Nagkadaghan na sila. Hangtod nga nangatog yun sila. And in verse 29 and in verse 30, then they went out of the city and came unto him. Nang gawas ning mga kalalakinan, mga igsuon, og nangadto kang Jesus. We see. Unsa ka importante mga igsuon nga di ka mag-focus sa unsay imong binuhatan, kundi imo nang sugdan og sugilon ang Ginoong Hesus, unya imo na ipadapli ng mga banga nga imong gipangpasan diha, kay mo na hinungdan nga dili sila tuuhan, nganong motuo man sila nimong gapasan magyapon ka nang salaa, makita magyapon kanila. Pero nituo sila aning babaeng nanangyaw, kay nawala agi ang banga, nawala ang kabugaton. Kining sala nga itong idaladalas, kinabuhi mga igsoon, grabe ning bugata. Kining mga garbo sa kinabuhi, kinitanan, nga wa kay muti sa Diyos. Banga ni. So before ka mo share sa ila, himua usang naay mawala ni mo, naay nabago sa imo ha. Imagine na nangabo ni udtong tutok, kay wala siya friend. Walay taong mga bugod tong tutok. Kanus amang ka maglungag, di ba buntag? Kanus amang ka mga bo? Oto? Ilan nga bo ka ng pagkahapon, napakay mga kanding, mga hayupang paimnon, hurot, di magsayo na pagkabuntag. Siya gapalahi alas 12. Kaya nga no, wala siya friend tungod sa iyang mga binuhatan. Usahay ka ng atong mga binuhatan, may nagtukbod sa atong mga kaigalaan, palayo nato. It's time for us to change. Mabag-o ni among nason, mabag-o ning tuig, mabag-o ni akong sinina, mabag-o, magbutang tag mga lingin nga pagkaon sa January kay paswerte ning swertehon taron. Magsuot tag mga yellow, magsuot tag mga golden kay year of the ox. Say ox, baka. Kahit anong suot mo. Lupigon kas nagsuot o gisi-gisi nga ukay-ukay nga nangalagad sa Ginoo. Magdawat na sila blessing nga dili ikatandi sa atong bungas kakugi. Amen? So in verse 39, dito yun sila og naminaw. Amen? And many of the Samaritans of the city believed on him. So, katong mga tao nga mga Samarianon nga nangadto kang Jesus mituo kay nakadungog sila ni Jesus, nakita nila personally, na-experience nila personally. Tama? So parang totoo yung sinasabi yung nung babae na
nakita ko nun niya ang Misaya si Kristo. Pero kay nawala man gud ag iyang gidaladala nga banga. Pero mas labaw yun ni nga masuta nato kung tinuod bag yun ni kung mangadto ta. Subukan natin. Ingon dia, many of the Samaritan of the city believed on him for the saying of the woman, which testified, he told me all that ever I did. Tungod sa gisulti sa babae na ngadto sila, pero sa diyang personally, na experience na jud nila, na dungog na jud nila, na hikap na jud nila, I believe some of them, ang uban nila nga ayo pagayod, ang uban nila satisfy sa ilang nadungog. In verse 40, so when the Samaritans were come unto him, they besought him that he would tarry with them, and he abode there 2 days. Ni pabilin pa siya og 2 ka adlaw og nagpadayon pagpanudlo nila, pagpangayo nila, paghimog mga milagro. Napaba mo diha. Amen. So in verse 41, and many more believed because of his own word. Dili na agchismis sa babae. Personal nga natingog na ni Jesus to. Amen? So munang nituog yun sila. Ikaw ngayon nga naabot aning tinguga, come on. Ayaw himuang ang wali ni Pastor Jonas, chismis ra para nimo. Nganong na chismis? Kay wala nimo na experience personally. Di ta mo sugot. Nga Lord, guys, good kag milagro diha, di pwedeng chismis na, dapat matinuod na sa akong kinabuhi. And then ingon ang verse 42, and said unto the woman, mao na ni ilang gisulti ngadto sa babaye. Kisay nanulti ani, ang mga Samaritanhon nga mga tawong nangadto kang Jesus. Ilang giingnan ang babaye. Now we believe not because of thy saying. Wa mi nituo tungod sa imong istorya ra. Wa mi nituo tungod sa chismis ra. Abi pagani na mo, chismis lang ning imong gisulti na mo. That is why ni arigued me. For we have heard him ourselves, and know that this is indeed the Christ, the Savior of the world. Wow! So, kining mga tawhana, dili lang kay igo ra nilang nadunggan ngadtos babae, kundi sila mismo ilang gisinati. Atong sination, amen? Dapat masinati nato ni. So I said, Lord, kabul ang akong nahatag nimo for 2020 this year. Help me. Nagsugod mi nga every night, manghilak mi sa Ginoo. Sige kog ingon sa Ginoo, Lord, tagai kog kaalam. Tagai mig kaalam, buidod mig kaalam. And grabe, nagsunod-sunod ang answered prayer. Yesterday, wagay ko kaila, kinadaganang mga batanon. Mana ko kaila itong uban? Kay youth gathering man. 100 plus jud. Kana ko la. Wow, blessing kaayo ni. And amo sa itong gipray nga, Lord, walay mo uli nga kuwangan, kundili ang tanan usab, maka naadjud sila mabaon karon nga tuiga. Because we know nga atong young people karon na feed sila sa mga social media, and then nagiyahan sila sa sayop nilang mga pagbati, mga emotion. So yung kagahapon, sabi ko, yung mga lalaki dito kayo, yung mga babae dito kayo. Minsan yung mga kabatanon nato mag-CR, magpakuyog og 19 kabuok. Mo-CR ko, kuyugi ko, hala, daghanan ng uyog. Lupig si Trump o si Duterte. Unya, ang rason rang mo gawas kay mangihi. Humagpangihi, muhapit sa amin. Manamin po ito yung kuyog nga siyam kabuok. Di naghulatanay na. Nanangatunga na lang ang waliwa pa nga balik. So I said, og na yung gawas na daan. Before magsugod ang praise and worship, gawas na daan. Human sa praise and worship, kung giwaw ka, kung kainuman kag tubig, gawas na daan. Kay hulaton ka na kausa kumuwali. No? So, natay nakatunan. Tama? Amen? Ato sa likod. No. Ang sa amin na address pastor's house. Naka-ideya, sinong naglabas? Si Rachel? Sinong naglabas nung sa amin sa likod? Ha? Si Manding? Ay, si Manding pa sa ngilan. Kasi nagawas ato. So, luag-luag na sila kay naay manamin diri sa likod. Naay manamin diri sa sud, manamin po sa gawas.
Karon kay naamay sa amin sa gawas matintal na puning uban. Kay nauga naman agbok. Mangluwa sa palad unya, itrapo sa buhok, kay arong maglukwet kong tan-awon nga, iniglingo ang lingi na ko niya, gwapo ra gyapon ko. Unya, kining akong bukton sa tinuod lang, dinhi sa church, dili ko mahutang og BB oil, kay ang akong bukton, mura ni siya, magpanit na ako, magpanit sa hawo. Nga, naay mga muga, kamo na, nakagets na mo? Nga kung mag-dry ra siya, magputi-puti, mag-ugis. So magbutang kog oil. No? Ayaw po ng laway, oy. No? So may tanong po. Ito ngayon ang tanong. Kung si Lord ang atong tuyo, kailangan pa ba nato na? Amazing kayo. So at least natin nakatunan. No? I said sa mga dire kagabi, pasensya jud mo nga ang inyong pastor, ingana mo, prangka jud ko. Kaya nga naman. Oh. Dili ta gusto og chismis. Gusto jud nato mga igsuon kanang tinuod. Isinati nato si Lord. Nag-ayo siya dire, di maayo ta. Then naghimo siya ani din buhaton po niya sa atong kinabuhi. Dili kay puro chismis. Hello? Kana mga chismusa na inigpadadan supina, di na mga angkon. So, gihagit ang tanan karon nga muhunong ta sa atong pagkachismusa, ang atong isukilon unsay gibuhat nga maayo diri sa atong kinabuhi ang Dios. Unsay gibuhat sa Dios dinhi sa atong kinabuhi. Pasagdayon ng mga tao manglakaw silang magwali og relihiyon. Kita manglakaw ta iwali ang gugma sa Ginoo, isulti ang pulong sa Ginoo, dili imong relihiyon. Ayaw dada ng mga tao sa relihiyon, dada sila sa Ginoo. Pabiyaa sila sa sala. Kaya na mga taong dagan na kay reliyon nga giangkon. Pero ang sala, kanunay ragyapon nilang gigakos. Kita po, di nga na ta. So, ug unsay atong masinati, mas labaw pa na siya kaysa sa atong nadungog na ay advertisement sa TV. Nga kung mo gamit ka ni nga shampoo, ang imong buhok mo tulid og mo tubo og dali mo itom og ayo. Unya, mo itom nag-ayo pakuluran na po nimo. Arong mga tagad, sorry. Wa po ko ningong sayop na. No? Di sa mga kababayinan, okay ra po na, pero mga lalaki, marag. Ayo. Ay, dong! Api sa, bali ning akong amigo, ay. Praise God. Praise God. So makulor na yung buhok natin, napay arios dress ilong diya pa diri sa ngabil labas dunggan gikunik ang kadina pangingon sa ilong. Shh, mga babae ayaw magtagad og ingana nga laki. Pamili mo formal nga kanang murag sundalog tupi. Pamili mo formal nga kanang mura og ingon pa to ni isa to igsuon nimo? Kuya Berto. Mura og tawo sa karaang 5 pesos. Pamili mo ingana, disente ba? Mga kabatanon na to ha. Mas nindot jud kaayo maging nature ka lang. Daghan kayong mapandol nimo. Anong mapandol maglingi na nimo? Hindi na kailangan. No? Pero at least natryan po nato. Ano pre? Sa mga naanam to. Pastor, 90s ka. Sir, okay ka na, sir? Pastor, 1980s manggug ka, 90s pamanggug kang bataa ka, 96, 60 pamanggug ka, pastor? Sa makang 19 na ka natawo, 45? So, lisod kayo. Okay lang sa akin yung mga babae, natural yan sa kanila, magpaganda. Oh. Pero kita mga lalaki mo. Pero wa ko nag-ingon nga, pastor, sala ba din akong naghimo? Wa po ko nag-ingon, ana. Ha? Pinangga dyan ka ni pastor, anak dyan ka ni pastor, ha? Kuan lang po na to. Mga pagpahinumdum lang, no? Is brought to you by, nga na, pahinumdum lang na siya. So,
Igo lang to. Nga gihatod sa usa ka babae, gani ang usa ka babae dili siya katuhuan. Hindi ka paniwala yung babae. Sino ba sa inyo dito makikinig? Na pag ako nakikita nyo, lahat ng sinasabi ko, mali, bakak, kay ang ako lang purpose, makakwarta ko. No? Yung sa kababae, kuyog ta ba? Kay naa dito, pag abot dito, akito niyas dalanon. Ako. Kisa may pasagad, kuyog, anak. Pero one thing nga ilang hinungdan nga ni kuyog yun sila, kay naay nawala sa usa ka babae. Dapat sa atin may nakita sila ba? Hala, nabago lagi na siya. Grabe to yung banga sa una, garbo man to. Wa na lagi ron. Gatong yung sa una, mga, sige kagingon, tala, manimbat, kapaasog yapon ka. Taod, pagkagmas nga, sige makaga, suyop o face mask, baka nga gisuyop naman mo ng utot sa COVID. Naapa ba mo diha? So, dagan sa mga tao nga igor mo ingon nakaila sa Ginoo, naigugma sa Ginoo, pero ang ilang pagkinabuhi bakak. Kung ikaw naigugma sa imong asawa, mubuhat kag dautan nga masakitan imong asawa. Kung ikaw asawa naigugman sa imong bana, mubuhat kag dautan nga masakitan imong bana, dili gayud mausab ni. Kung kita naigugma sa Ginoo, dili ta magbuhat og butang nga makapasakit sa Ginoo. Yung mga tao maglalis na karon, kining amo relihiyon mo insakto. Yun na po to sa kining amo mo insakto. Ang usa mo yun, kining amo mo insakto. Pero ang mga pagkinabuhi, wala na insakto. Musugot ana. Nga moingon tang nagtuotas Ginoo, naigugmatas Ginoo, pero atong pagkinabuhi, ang nalipay ng demonyo. So dili pwede nga atong kinabuhi murag chismis. Dapat tinuod gyud. Christian na ka, di ba chismis ra? Christian ako, uy, muato, ko simbahan. Pangutangan anas, pastor, kumplito akong attendance. Ako ang bangko na as pinakagilid dool sa saksakan. Never yang nabakanti sa adlang Domingo. Chismis pa na ni mo. And then tubagon ka, wow mo lagi ka na bago. Chismis gyud ay. Hello? Dagang ingon anak karon. That is why himuon nato nga dili lang chismis ang atong kasinatian sa Ginoo, kundi tinuod nga manghitabo diri sa atong kinabuhi. Ato ta sa 1 Kings. Kining sa 1 Kings mga igsoon, nindot kayo ni nga panghitabo. 1 Kings chapter 10. Sa kuan na mga igsoon sa Bisaya, unang mga hari. Unya chapter 10. Muna among gisgutan pero karon mas palapdan pa dyan ni Lord. 1 Kings chapter 10 verses 1 to 10. Naa? Okay. Ang basahon ni. Now, lain-lain man tag translation, basta kay focus lang karon masabtan na tog ayo mga igsoon. Kay unsaon man nato ning atong pagkinabuhing makapalipay sa Ginoo. Kung ikaw natang maingon motuo tas Ginoo, nahigugma tas Ginoo, pero atong binuhatan, murag chismis, dili tinuod nga magtutuos Ginoo. Ingon diha sa verse 1. And when the queen of Sheba heard of the fame of Solomon concerning the name of the Lord, she came to prove him with hard questions. Tanaw na ko tanan. Kini si Solomon mga igsoon sa usa siya sa pinakabanggiitan nga hari sa nanglabayng kapanahonan. Nga lahat ng mga nasod nga nahimong kaaway siyang papa, nagiging ito'y napaamo niya dahil sa wisdom ni Solomon. And ito yung wisdom na di niya pinag-aralan sa Baiso, sa UB, sa PMI, sa Holy Name University. Kini nga wisdom nga iyahang nadawat mga igsuon, wala niya na-attain sa Harvard University, sa UP Diliman, sa Silliman, sa Dumaguete. Nakuha niya ni nga wisdom through prayer. Nag-ampo ra siya ani og nangayo sa Ginoo. And gitagaan siya og wisdom ni Lord, og tungod ani nga maong wisdom ako ning gi-explain nga nahimo siyang bantugan, nahimo siyang dato og nahimo siyang inila nga pagkahari. That is why mas gikinang mga batanon, palihog lang, mga adik og Mobile Legend, mga uyab-uyab, tagutlo, tag-upat mo'y uyab.
Mga walay paki sa module, walay paki sa pag-eskwela. Palihog mga batanon, pay attention. Unahan ninyo ang pagpanday sa inyong kaugmaon. Basi gusto nimo mahimo kang pulis, or mahimo kang fireman, or mahimo kang doktor, mahimo kang nurse, mahimo kang businessman. Unya karon, ga-eskwela ka, unya lima imong uyab. Baka magiging sayo ka nga nanay. O sayo ka nga tatay. No? So si Solomon, mga igsoon, unang-una natin niya ang wisdom. Dapat na atay kaalam. Amen? Tagaan kag 1 million, wa kay kaalam sa unin mo na paggamit. Taka-taka ragag palit og sakyanan, wa gani right of way. Taka-taka lang palit og supa, wa kabutangan. Kay kining ato ang panimalay, mga igsoon, kinagrabihan tungod sa panginahanglanon. Kisay nakarelate, ana, among balay. Dili ning among gipuy Andre, kadi ni amo. Among balay sa dumagiti, lain og ato. Nay Bear Brand. Na bisag unsa na mga karton pang gisiyon ipang suksok kay magtulo. Magulan mi kinadaghanag planggana. Unya ang among banig among ibukot kay aron magtulo butangag planggana, butangag panapton aron di mo pisik sa banig nga ang banig na gabukot. Unya magulos migtulog kay gamay, pag puli-puli magtulog kay gamay ang among tulugan unya inig ulan na dapat na ay manindog. Dapat na ay mubangon. So katong uban, pa mga manghod patulugon sa namo. Kanya kami mga dagko, kami may managsalo dato mga ulan, mga nga na ining mayabo na, bantayan ni mapuno na kay mayabo unya dito sa igdaan na lasamot. Kana mong balay kinadaghanag. Unsa man na chismes, pangutan-an na si Kuya Roger, si Ate Tata, to mga young people nakaadto sa mua. Basin na kaingon mong dato nas pastor kay nay sakyanan, gipahuwam ra na. Gipagamit lang. Oh! Grabe kayo. So, munang unahon yun na to ang kaalam. Na ako nang gi-explain nga dunay dako kaayong balay. O yung tanan nga nasa balay, mahalon kayo nga balay. Sa sulod, puro bulawan ng mga gamit. Ang sakyanan, mahalon kayo sa gawas. Ang gate, sirado nga gate. Ang gate, pag yun, bulawan. Sayonan ka na. And then ang tanan nga tao gi-invite o giingnang pagpili og usa ka butang ang imong napilian maimuhan na gyud. Ang uban ni tan-aw na dayon sa sakyanan. Kani ako, okay. Ikaw, unsay imo? Kanang TV ako. Okay. Ikaw, ang ref ako. Ikaw, ang mga bangko ako, mga bulawan. Ang usa ningon, sige, bahala na inyo ng panguntanan. Ako ang balay. Dunay usa ka taong maalamon, tuyok siya unsa may akuha ani nakakita siya susi perting daghana. Og ningon siya, kinay ako. Naa dito ang susi sa gate, naa dito ang susi sa sakyanan, naa ang susi sa kwarto, naa ang susi sa kusina, naa ang susi sa balay. It means siya ay tagiya sa tanan. Ikaw ug ako, unahon lang nato ang Ginoo, kay siya ang susi, nga ang tanan natong tinguha, pangandoy siya mao'y tinubdan. Sultian ka na ko, bisa kung saan ni mo langoy-langoy, palingkamot, aron mabuhi ka, pero kung ipadaplin ni mo ang Ginoo, nga mo'y naghatag sa kinabuhi, wa kay mahimo. That is why katong nga susi, asa to makita ang bersikulo, Mateo 6:33, unaha, pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ang tanan. Di na ta moatog Cebu, Kuya Danilo. Asa to kay Jonel, di na ta balik Dubai. Asa to siya ni ato day? Italy. Sorry, Saudi. Sige na siya sulti na ko malimot. Di na ta. Pero og tawgon po kas Ginoong lakaw Japan, ayaw po balibad ha. Kung tawgon kas Ginoong lakaw dito kay ngano man, bisa kasama tayo padas Ginoo lamang gamiton ta. Di por kay manglakaw ra ta para ra sa ato. Amen. No? Pagkabutin mo dito, na kay nasangyaw ang uskabuok. Luke chapter 15, luwas, malipay ang Ginoo bisan sa usa ka kalag nga naman ang purpose natong kinabuhi. Amen. So, tungod sa kadato ni Solomon mga igsoon, ang tanan nga mga gingharian sa nasod, ang mga hari mo sugo sa ilang mga anak, lakaw. Pangasawa si Solomon, ipapangasawa tikaw ni Solomon, aron lamang pod maabug-abugan tas iyang kasikat sa iyang Grabe. That is why 700 daughters of kings in different nations. 700 mga anak sa mga hari nga nagagikan sa nakalilayang nasod.
ilang gipapangasawa ni Solomon aron sila matakdan sa unsay tawag ana, maapil sa kasikat ni Solomon. Ito ngayon si Queen Sheba, wa gani ta kabalo og disanigikan because naay study mga igsoon nga kining tanan nga gipangdalaan niya makit-an ra din his Philippines. And I don't know nganong gitawag ang Cebu og Cebu. Ikani nga queen gitawag sa Queen from Sheba. Unya gi-estimate nga ang iyang biyahe dili lang 2 ka adlaw, 3 ka adlaw sa kasimana o 2 ka bulan o 3 ka bulan, kun dili mo happy tuig ni or tuig ba gani kapin. Ang iyang biyahe. Pwedeng gikan ni diri sa ato ano? Nagdala siya daghan kayong bulawan o niya moadto siya ni Solomon. Kaya ang iyang bulawan, iyang pabayluan sa mga pulong nga isulti ni Solomon. Even nagdala siya sa mga sekretary nga i-record ni sa mga sekretary unsay gisulti ni Solomon sa iya. But first thing nga nahitabo is this. Dunay chismis nga naabot sa iya. Salamat sa mga chismosa. Amen. Gato umog nasakitan na giigo ko nganong mang chismis ko labot ka ha gitsikaw ba chismis nako salamat sa mga chismosa ha kay no na chismis na dunggan si Queen Sheba, Queen of Sheba, dili Queen Sheba, Queen of Sheba. Ang dapit nga Sheba dapit siya another kingdom siya ang kisiya maoy queen, no? Ingon ang verse 1 paminaw pag-ayo. And when the Queen of Sheba heard. So may narinig. Faith comes from hearing. Naay nanulti, naay ni sugilo, naay ni sangyaw. So pwede nga sa kini nga queen, maguna-una siya nga daw, chismis lang una ang iyang nadungog na apa ba ka diha? Amen? Nadunggan ni Queen Sheba ang iyahang pagkainila, his fame, the fame of Solomon concerning the name of the Lord. Halaka. Concerning So dili dapat ikaw maoy, yes, mahimo kang ilado, pero mas labaw nimong ipaila-ila sa mga taong muduol nimo si Lord. No? Ingon pa gani ang Bible, kung maghatag ang imong tuo, ayaw pa ibaw ang wala, pero maglibog na kakaroon, kaya naay mo donate. Butangan dito, donated by Honorable. Butangan na. So, iningon diha nga, si Lord nadunggan niya, she came to prove. To prove. Ni adto siya aron iyang pamatud-an. Kini ang nindot kaayo mga igsuon. Nga dili lang igong nadunggan nimo ang imong ang giwali karon ang pulong sa Ginoo, kun dili mo duol kas Ginoo og imong pamatud-an nga tinuod nga gamhanan ng Dios, tinuod makahimog milagro, tinuod nga siya magpanalangin, tinuod nga siya mobuo sa imong pamilya, tinuod nga siya mobugkos sa hingpit nga panaghiusa. Dili lang kay imong nadungog kung imong i-prove. Lord, ingon ka, una, pagpangitang tanan, ang imong gingarian o ang pagkamatarong, ang tanan idugang lang. So ako ning imuon, akong i-prove like Queen of Sheba. Niadto siya og iyang gi-prove. And in verse 2, and she came to Jerusalem. Unsa ning Jerusalem? The holy city. Asa mo na nga to? Sabungan? No? Ang mga tao karon mga igsuon nga, wa ka kay balo og tinuod bagog ganing gatuo Ginoo kay kung tinuod ka nagtuo Ginoo mo simba man ka mga lagad man ka. Ano mang sa bungan tapadong or asa pa na diha. Of course og kanang dili pa bitaw magtotoo. Yes, makasabot ta nila pero kung kita na nata dire unya maabot paghapon ta dito nung naay mga bisag asa tapadong murag lisod kayo na. So niadto sa Jerusalem with a very great train. Kining akong giingon diha karaban. Sultian mo na ako bisan na taos Jesus. Ayaw mong ingon nga murag berbran kadako nga box sa berbran ang gipustan sa regalo nga gidala dito sa pasungan sa tulo ka. Dili lang tutulugan ni kahari. Wala may giingon ditong 3 kings. Kita ra may gahimo-himo. Kahilig maguta maghimo. Kanang chismis nga dugangan o kuhaan. Oh, kanya ha. So,
Nagdala siya og karaban, kumayon kay kang train or karaban, sunod ba? Nayang mga sundalo naguna, naa siya sakay sa giyayungan nga murag payag niya, naapoy gasakay ditong tigpaypay niya, sa likod niya mga kabayo nga naguyod og mga karwahe nga gikargahag mga bulawan nga iyang ihatag kang Solomon. Sabta na to. So karaban gasunod, konvoy ni sila. Ingon diha pagsulti. So a very great train with camels that bear spices. So nagdala siya mga panakot. Kay usa sa mga maayong gasa sa unang panahon, mga igsoon, mga panakot. Kasi nakadawat dire og Christmas gift niyang sulod sibuyas, ahos, wala. Sa una mga igsoon kapanahunan, ang mga gasa nga ilang dadon usas pinakaimportanteng makapalipay og ayos gingharian sa hari, kining mga panakot. Nay mga panakot mga igsoon nga dili mabuhi dito sa ilang dapit, naapoy mabuhi sa ilang pagkaon nga dili mabuhi diri sa atoa. Pero kita ibutang tagbisag asa ta mabuhi ta kay uban nato ang Ginoo. Say amen. A very much gold, dagan kayong bulawan. A precious stone, and when she was come to Solomon, and she communed with him of all that was in her heart. Ningon diha nga nagdala siya og dagang panakot, bulawan og mga mahalong bato, unya niadto siyang ni Solomon, unya iyang gisulti tanan yang pangutana, tanan nga naa siyang kasing-kasing iyang gihuwad, gihurot niya sulti ni Solomon. Nakuha na ba nato ang atong idea karon? Nga dili na si Solomon ang atong tuyog mo anhi ta simbahan kun dili si Jesus Christ. What shall I bring? Unsa may atong dadon dias Ginoo? O usahay mo duol atas Ginoo kay gipugos mo kun ni Papa oy kaapoy may simba. Sa Old Testament bisan sa kapanahonan sa mga hari mga igsoon, walay makaduol sa hari nga di magdala gasa. And make sure nga moduol tas Ginoo natay gasang dadon. Nga atong kasing-kasing labaw sa tanan. Dalon nato sa Ginoo. In verse 3, and Solomon told her all her questions. And Solomon told her all her questions. It means, gitubag ni Solomon, walang kahirap-hirap, sumagot si Solomon sa lahat ng iniisip ni Queen Sheba na pinakalisod ng mga pangutanan, nakasulat lang, parang isang libro yung suwat lahat. Ito yung questions. Number 1, number 2, number 3, thousands of questions maybe. Nga, una-una ni Queen from Sheba, nga kining mga pangutanaha, lisod kaayo ni, mabitik gyud kanako Solomon, kundi ka katubag ani. But ningon ang Biblia sa verse 3, si Solomon misulti sa tanang tubag, nga walang kahirap-hirap. Ang nangutanan niya, si Queen of Sheba, satisfy sa iyang tubag. Karon, og nay mangutanan nimo be. Because ang God nga gialagaran ni Solomon, parehara sa God nga atong gialagaran karon. Nay mangutanan nimo, wala lagi mo rebulto nga naman. Naman ko nas Biblia, masatisfy sila. Dili lagi mo maghimo ani, wala lagi mo ana. Nganong naa kay ikatubag nga gikas Biblia nga satisfy sila? Pagbantay ta. Mo bitaw sige kog ingon magbasa gyud tag Biblia i-familiar. Naa ang mga kumon nila nga pangutana. Butang yan na daan na simong huna-huna nga mo ni ilang ipangutana unya sa ako. Dapat na ako'y tubag, makita na ko ni sa Exodus, makita na ko ni sa Leviticus, makita na ko ni sa Salmo, makita na ko ni. Kay dunay mga Queen of Sheba nga nakadungog og chismis nga ha, Christian naman ko na siya. Be ako ko ng sulayon, sige manig Bible. Ako ning pangutanon be, mabitik man gud ako ba? Pag pangutanan nila nangutana ra bagyod siya nimo nga naay daghang taong naminaw. Unya wa ka nakatubag. Maluwas nimo tong naminaw? Nga wala man ka nagpangandam. Walay time i-pray, walay time ibasa, sige ra taglihok. That is why si Lord nangita karon og kasing-kasing sama kang Solomon nga mo take time mo basa og mo ampo kay one day na ay magpangutanan nimo nga naa para nila chismis raning Ginoo, chismis raning pagtuo, chismis raning apulong kay wala nila na sinati. And then moduol sila nimo, huy, naa naman ka diha sa kuan. Niapil man ka na nila Bible. Nang minaw naman ka nagbasa naman ka. Be ngano man kuha, ngano man nga dili naman lagi mo mutuog kuan.
Santil mo. Pila ka bersikulo imo nakita sa Biblia? Or kanang nangutanan nimo mas labaw pa og nahibaw-an sa Biblia, insultuhon ka. Ingon ka, Brad, mali ka, Brad. Wapag yung gani kakabalog sa dapit sa Biblia, Brad. Sultian ka na ko, Brad. Si Moses, Brad, gipahimo sa Ginoo, snake bronze. Naghimog has, nga bronze. Nga ang muyok mo dito, Brad, na ayo. Bahala mo, iyahan tagpagtuoy. Nga na ka? Dunay mga Queen of Sheba. Dunay mga tao niyang maabot sa imong kinabuhi, magpakisayod sa imong pagtuo, bahin sa imong nakatunan sa Ginoo, pero kung patanga, tanga pagka-Kristohanon, wala gyud tay mahimo. Sinong hindi kasali yan sa group chat? Anong laging meron sa group chat? Please lang, ay usoykin nyo ning adlaw, before anything else, basa una mo pulong sa Ginoo, arong tuwa mo sa iyong trabahoan, doon na mo'y pamalandungan nga pulong nga inyo nabasa. Di ka inyong pamalandungan katong gidaot mo, gichismis mo. Di nasakit ka, nabuslot imong kasing-kasing sila, nabuhi og dugay sig katawa. Kaya matinagdanon ka. So, walay lisod sa tanang pangutana. There was not anything hid from the king which he told her not. Tanan nga na, para bang sinasabi ni King Solomon, minsan ka lang mapunta dito, nag-travel pa ka ilang months, ilang years, bago ka nakarating dito, tapos nagdala pa ka, og dagan kay mga bulawan, para nga makaanik, makasulod, yung kang magkita ta. Therefore, wag ka munang umuwi, hanggat matapos ko lahat ng sasabihin ko sa iyo. Pag mga taong ingon ana, nangita, nagtinuod nga tandog sa Ginoo, nagpakisusinas pagkamatarong, nagpakisusinas pagtuo, ikaw karon nga gipaingnan niya, giduol niya, gipangutanan niya, wa kay ikasulti niya, wa kay ikatuwag, wa kay ikasugilon niya, ikaw may paninglon sa Ginoo, sultian ikaw. Ikaw may paninglon. Kumun ra ba natong tubag, naara mo na sa Biblia. Basahan na lang. Nga bisan pag mubasa na sila, dili gad ganin nakasabot kay nagbasa tos labanan ang una-una, tuas balaryo ng una-una, mo arito ron, maningil rong hapon. So naay mga Solomon nga gitagaag kaalam, dili lamang kay nakabalo kung sa nas Biblia, kundi dili sa paghubad, maibawa nimo ang paghubad, pagpalaom mo sa gisulti diri sa panahon nga mo spend ka og time og ampo og mubasa ka. Doon na ba'y naminaw na ako karon, amen? Walay lisod. And listen to this. So, yung chismis na magaling yan si Solomon. Yan si Solomon, maalam mo na. Yung sinasabi, yung narinig na ni Sheba, Queen from Sheba, unti-unting nagiging totoo na. Di na ni chismis. Tinuod yun, ay gani ang niabot sa ako, usara kapulong ang akong nadungog, 1,000. Okay. Asan si Karis? Karis, where are you? Ha? Ato sa likod. Okay. Ingani ha, palihog lang ato nagyud ning himuon nga practice. Tungod kay mga alagad man ta sa Ginoo. Amen? So, pag si Kuya Roger kasi walang messenger si Kuya Roger. No? Wala siyang messenger. May Facebook siya pero di siya ang gumawa. Di rin siya ang nag-open, nag-operate. So, ang akong chatan, posibleng si Hana o si Karis. Kung na ako'y tuyo, dili, pwede nga pulong-pulong ra, detalyado. So, sabihin ko ngayon, for example lang, Kuya, ikaw muna drive sa sakyanan kay na ako'y lakaw karon nga kuan, unya, mauni niya, sayang pod ang kay gayunan, unya, Kuya, ang sakyanan, kuan, kanang naatoy gas, gamay na lang, gibilin nako ang panggas, mauna tanan. Pananglit ang moabot ni Kuya. Kuya, ikaw kung ipadrive mo ingos pastor. Satisfy? Satisfy si Kuya? Muna yung problema sa kadaghanan na ito, apil ko. Muhatag-tag minsahe kuwang. Kompleto naman nakasulat dito, pero pag nainangutana, muratag walay nahibawan, nga naman, di nato gibasa. Kung pananglit ang nabasa ra ni Karis dito, taas kayo ang akong gisulti. Ingna si Papa nimo nga siya sa imo drive, giputol niya, wala basahan niya tanan.
Mahilo na si Kuya Roger. Okay, pastor. I understand, pastor. Sige, pastor. God bless. Ampingan mo sa Ginoo. Mag-pray pa siya na ako. Pero kung dili, pwede siyang maingon nga, asa man siya. Ako nang pwede ko noon. Pwede nga na. Kuya, example na niya. Kaya nang tawa na, di nang balibad. Example na ni. Same thing. Mag-share ka sa pulong sa Ginoo. Kulang. Pati yung bersikulo, yung sinasabi mong bersikulo, hindi mo nga alam saan. Masatisfy ang siba nga ni Duol sa iba, ang queen nga ni Duol, ang nangutana kabahin sa kinsa si Lord sa iyang kinabuhi. Matagbaw siya, dili. Kaya nga magbasa. May bullpen, badlisan na niya, isulat mo na to. Okay, pag may nagtanong sa akin, bakit hindi na kayo ganito? Ito yung lahat ng mga kasagutan. Thank you, Lord. Uy, ito, parang sagot yata to sa mga katunga pangutana, di anak po. Oh. Gibuhat na to. Unay, mangutana ni mo, pastor, adire, pastor, kaya maraw hilak, nagkukuhapit ani roll. Ayo. Kato nga oras nga to, luwason na to siya sa Ginoo, need lang siya word. Pero kay wala tay time nga mubasa og mangayo sa Ginoo, so wala tay nasulti. And dihay lain nga naminaw niyo, Brad, kato manggod siya, Brad, kuha na, lahi tong tinuuhan, Brad, paminaw, Brad, sultian ti ka, didito na siya napaingon. Ingana man gitunta, need kayo tang preparation. Ingon ang verse 4, kaning verse 4 ha, paminaw. And when the queen of Sheba had seen all Solomon's wisdom, nakita niya grabe unsa ka maalamon, and the house that he had built, dili lang di ay kay daghan kag bersikulo. Sige ra kang ga-short, ga-jersey. Ingno lang ka, ato yung pastor, mag-boxer. Diha po ko nakaton. Ingon diha nga sadyang nadunggan niya ang gipangsulti, nakita pa niya ang balay. Kanang nakay gisulti sa tao, nag-observe po na sa imong pagkinabuhi. Di ra kay pulong ilang tuyo. Oh, niapay lain. And the house that he has built. Verse 5, and the meat of his table, ang iyang pagkaon. Sa may atong pagkaon? Ayo? Ingon dito sa John chapter 4, na ako'y pagkaon nga wala niyo nahibaw eh. My food is to do the will of the Father who sent me. Chapter 4, John chapter 4 verse 30 and 31. Dapat kabalo sila unsay atong pagkaon. No? Kami mga igsoon, kanang tungod kay lisod mi, dako mi nga pamilya, nya lisod. Gamay ra kaayo ang, siguro mga tungag kilo among lungago niya, 12 mi kabok, ika-13 si Lula. Manang amo na lamang pakapinan og kupras inig, manglakaw na mi. Makagi mig kuprasan, mangbuslot mig mga sako, manay among kaonon mga eskwela mi. Usahay mag-away mis lamisa. Kay, og gamay ra ang pagkaon, kabuon man na sa kong papa, ang mama. Nya, butang dito. Nya, butang. 13 kabuok. Tanaw niya kisay jutay rayang pangdugangan kay paiguan lagi tong usa ka kuan. Nang kay usahay mga igsuon bisag nanay iyaha mo dugang pa man niya wala na. Kuhaan niya tong plato nga nastapad ing ana mi kalisod. Di abot pa ganito sa time nga magpabuhi mi. Ako dito ko ani nga silingan, akong usang igsuon dito ani nga paryente, akong usang igsuon kay lisod kaayo mi. Munang og naay pagkaon diri nay maabot diri di gyud ko mosugot. Bisan paganig mo ingon nang kaon na ka. Mana pastor, wa ko nakakita. Sure. Kay grabe, kasuway jud ko gingana. Munang og naay pagkaon, kaon jud. Kita siya pagkaon. Grabe ni. What? Ang pagkaon sa imong mga ultimong sulugoon, Solomon, pagkaon naman tao ni Saray na sa among nasod. Na-amaze siya sa pagkaon, ha? Okay? Next. And then naingon siya nga sa setting of his servants. Yung mga suot ng mga sulugoon niya, purag pag-abot pa siguro ni Queen Sheba, naapa ba mo na minaw? Dili ko gustong mamaulit ang walay klaro taan nga nasabtan.
Pag-abot siguro sa Queen of Sheba, nakita niya ang mga suot sa mga sulugoon ni Solomon. Ingon siyang, hala, ninduta man ani sila, mga anak punig mga hari. Abi na ako ray gikan sa laing gingharian nga mobisita karon nimo Solomon. Daghana man di ay ning mga gikan sa nakalain-laing mga gingharian. Ninduta mga mahalon kayong mga suot, mga bulawan pag yun ilang gipang sakyan. And then mukalit og ingon si Solomon, ako anang mga presidential security, ma'am. Ako anang mga sulugoon kanang usa kanang naang naka kanang gold o kanang naka-bracelet o gold nga, mahalon kayo sakyanan. Tighugas na nakog plato. Hala ka! So ito ngayon si Queen of Sheba parang, what? Gani mahibaw-an nimo ni karon nga ang estado sa mga sulugoon ni Solomon mas lamang pa kaysa sa estado sa Queen. Naapabata diha? Nakita niya ang settings of his servant. The way sila manglihok. The way sila musuot. We are servant of the King of Kings, the Lord Jesus Christ. Amen. Kumusta man atong panuot-suot? Makita gyapon ng mga inibtan og lansang dapit sa igot-igot? Di ta ko musulti ana, pero magbantay ta aning ato mga panagsuot-suot kay somebody is nagasusi sila kinsa ta nga nag-claim nga nag-ingong Kristohanon ta pero nagbantay sila pareha ka sa Queen from Sheba, nagtanaw siya sa mga suot, the way manglihok, the way manulti. Hello? Ayo. Pastor, kasabi pa may dungan tagsulti. Gamay ra gyud tong magpakasaba. Sige. Balag. Oy, ingon pa to sa preacher. Ayo, ganahan man mo og dili sa akong giwali. Mupauli kong malipayon kay nabuhat ako ang gisugos Ginoo. Excuse. Hallelujah. Amen. Unya ningon pag yun diha, and the attendance of his ministers. Kanang katong nag-atiman sa hari, katong duol kanunay sa hari. Under apparels, kung moingon gali tag apparels, mga yung kasali na dyan lahat ng mga kasuutan, naana nila. Unya, and his cupbearers, katong modol. Imagine natin tagay ragbino. Siguro pang, kung hindi pa nakita ni Queen of Sheba, ang hari nga si Solomon, nakita niya yung tigdagay sa bino, mingon siyang, hala, anyo nga sa'yo, King Solomon, mayong buntag. Pero tigdagay pa na ito sa bino. Because we know nga kining cupbearer, tigtagay sa bino, o katong tighatag o pagkaon sa hari, sila ang pinakagrabe og suot nga nagsunod sa unsay gisuot sa hari. Kung ito si Queen from Sheba, na-amaze na daan siya sa suot sa mga ultimong sulugoon, nga tig-abre pagani og gate, how much more sa tigtagay sa bino, o how much more na unya ni King Solomon. Ikaw ug ako servanta sa King of Kings. Kumusta man ang atong pagkinabuhing makita sa uban? Or hangtod sa hangtod na lang silang mapandol sa ato. And then muuli si Queen from Sheba dito sila og mingon sila, kinsa man tong nagchismis-chismis nga niyong malamon si Solomon. Ni ato ko dito wa man lagi kaalam, wa kay katubag sa akong pangutana, napay sinuotan nga grabe, napay mga porma nga grabe, napay mga kinsa to? Di sila masatisfy. So dapat mo increase ang atong kaalam sa Ginoo, mutubo pud ang atong gugma sa Ginoo, magkat-on pud ta sa disenteng pagkinabuhi. Na-learn na ako, no? Sa tinuod lang ako itawong komportable ra gyud kong mag-short o mag-jersey. Ingana. Kay init kaayo. Pero dapat pud ay naatay kat-unon. Kay makitaan kas mga tao, boxer to inyong pastor, no? Boxer. No? Di po rin ng boxer. Sayop, gabon sila, no? Di nganig tiya ng boxer. So nakitang-kita nila. The attendants and his ministers, under apparels, and his cupbearer, and his ascent.
by which he went up unto the house of the Lord, where he was no more spirit in her. Listen to this. Ang last niyang gisulti ningon siya, ug nakita usab niya ang grabing gidaghanon sa mga halad nga gidala ni Solomon ngadto sa templo. Usa tos naka-pa-amaze og ayo niya. Nga di ay matabang ni si Solomon. Kami og mag-thanksgiving mi usa-usa raman ka baboy. Pero si Solomon, grabe, 1,000 ning iyang gi-offer nga baka. Sa Ginoo. Di sila matabang. Na-amaze siya og ayo. It means nakita niya nga, wow. Akala ko ba, sa amo nga kingdom, ang mga tao mohatag og best sa queen or sa king ra? Pero dinhi sa Solomon, ang ilang best, wala nila gihatag ni Solomon, dito nila gihatag sa Diyos. Kaya minsan nag-iisip ka, ano bang magandang bagay, bigay ko, pastor, bigay mo yan kay Lord. Ako din nag-iisip, anong pwedeng magawa ko, mabigay ko kay Lord. Ayoko na ng kabul. Mga butang nga wala kay mutis, Ginoo din ako, gusto na ako, kanang makapaymuot sa Ginoo. Amaze kayo siya. O tungod siyang ka-amaze, ningon siya, lili, gida ito chismis. Abi na akong chismis na to. Pero sapagkat tinuod lang ang akong nadunggan, dili, gani, wala sa kumingking sa ako, karong nasinatian. Amen. Kung ang imong nadunggan karon mga milagro, mga kaayuhan sa Ginoo, wala na sa kumingking kung imo na mismong masinati. And he said, naapabatanan, amen. Ang last nga statement, kaning last nga statement mga igsoon, importante kay ni nako. Munang nigamit ko og King James nga English. Sa Bisaya anong sabi? Last nga line. Sinong may Bisaya diyan? Verse 5, last nga line. Oh, daming naghanap ng Bisaya pero walang nagtingog. Last line. 1 Kings chapter 10 verse 4, last nga line. Anong sabi? Usa lang, sige sakit. Anong sabi? Kanarang last nga line. Sa verse 5, last nga line. Wala? O ako na lang. Ha? Bisaya na, day? Bisaya na, boy? Ano yung sa Bisaya? Last nga line anang verse 4. Verse 5. Verse 4. Verse 5. Last nga line. Okay. So, nabasa ba ninyo diha ka nang niingon diha nga na-amaze siya ayo, nanganghas siya? Ha? Overwhelmed sa NIV. Yes, overwhelmed. But kining sa King James mga igsoon, tungod sa nakita niya na sinatian niya, nadungog niya, niingon diri sa King James, and there was no more spirit in her. Kanang murabag patay nga reaksyon. Ingana. Ang sa mga wala nakakita nako, sorry na mga tao sa gawas. Kanabang murag amaze kang di nakakatingog, murag kag nablangko nga tulala ka. Sa mga batanon nga mulingi sa tapad, ka-relate? Young people, dili na ako makontrol inyong emotion ha, pero kung ano mo simbahan, ayaw na lang magpagtapad. Kaya usahay og magtapad mo, di nakafocus sa pulong sa Ginoo kay mo ana man. Oh my Solomon. Tubag po siya, yes, Queen of Sheba. Ari mo, focus mo sa pagpaminos pulong sa Ginoo. Amen? Okay. There was no more spirit in her. Mura siyang patay. Imagine ko ng taong wala na espiritu, wala na gininhawa. Murag dili na makalihok, na murag natikik siya, murag, sa oras kung mag-ingani. Grabe, no? So, lahi ang imurang nadungog kaysa sa imong nasinati.
Maunang nagkanta ta nga nagingon, standing in awe of your grace. Nagbarug nga tinga kaayo ngang nangangha sa grasya sa Ginoo. Pero wa ka na kasinati, nakabalo ka sa relax, pero chismis ra nimo. Kay wa man nimo na sinati. Sabtan? Standing in awe of your grace. Kanang awe, it means tingala. There's no more spirit. And listen, ingon pagyudiha mga igsuon. And she said to the king, it was a true report that I heard in my own land, of thy acts and of thy wisdom. Tinuod kayo di ay itong akong chismis nga nadunggan. Samtang dito pa ko sa akong yuta. Kabahin sa imong kaalam o sa imong mga nahimo. And in verse 7, howbeit I believe not the words, pero wala pag yung ko ingon nga, nituog yun, 100%. Until I came. Hangtod nga mianhi ko og nasinati yun nako. Di ba nakasuway bakang gisangyawan ka, pero way ka mo to, oh? Amen? Pero karong ni anak ka. Palakpaki ko na ang Ginoo, amen? Unang usahay mo ingon, ato taba, ato taba. Simba ta ba, bisag kausa lang yun. Maminaw rin yung kagkausa. Tara. Usay nga na tano. Ato ta ba? Nga, pag abot ni mo dire, mo siyang gidala. Hala, lahi may niwalay si. Kay magpili-pili po ta usahay kasi mo halin. Nabala ka na po ka, nalimot ka. Ang pulong gikas Ginoo. Okay. Thy wisdom and thy prosperity exceedeth the fame which I heard. Ang imong pagkagrabe, ang imong kaalam, ang imong pag-uswag, ang imong paglambo, mas nilabaw og taman kaysa sa akong nadungog. Kabalo ba ka kaning imong nadungog sa matag panahong magwali si pastor, labaw og mas labaw og mas labaw og dili katupngan kalabaw ang imong masinati kaysa sa imong madungog, kay ang imong masinati mao'y pinakatinuod. Magbilin pa kog tingog para unya, ma'am. Verse 8. Sa verse 8, mga igsuon tanawa. Niingon na gyud mismo si Sheba. Kabalo ka, Solomon? Kining imong mga sulugoon, mas labaw pa ni sila kabulahan, kahayahay, kaysa nako, bisan og queen ko sa among nasod. Happy are the men, happy are thy servants, which stand continually before thee, and that hear thy wisdom. Kanang naa sa sulod nga makakita nako, tan-aw nako, ang nasa gawas nga dili makakita, paminaw lang mag-ayo. Unsay gisulti ni Queen Sheba sa verse 8, ingon siya, Solomon. Malipayon, bulahan kaayo ang imong mga sulugoon. Sa tinuod lang Solomon, ako queen. And I feel sa dito pa ko sa akong nasod nga bulahan kayo ko. Kay tanan na kong isulti buhaton nila, nadato kayo ko, feel na ko bulahan kayo ko. But karon nga niyan ako din sa imong kingdom, nakabisita ko sa imong nga kingdom, mas labaw pa kabulahan ang ultimo nimong sulugoon kaysa nako. Why? Because ang ila, makadungog sila kada adlaw sa mga maalamong pulong kay duol sila nimo. Pero ako mo biyahe pa ko og 9 months, 11 months, 1 year and 3 months para makadungog sa imong isulti. Sila kada adlaw makadungog. Kamo nga niya karon dire nga naguna-una nga looy me, way malungag me, pobre me, paminaw, mas bulahan pa mo kaysa sa mga taong kinadaghanan sakyanan pero walay pulong sa hari nga mao si Ginoong Hesukristo. Grabe ni nga message. I said to Bernard, di ko na isulti na da. I said to Rere, si Rere, Pastor, pag-pray na ako nga sa akong pag-eskwela na ako'y allowance. Pastor, usa man po ako ihatag, Pastor. Ngawagan ko ikapalit og usa to, Bernard. Ay, nag-isulti. Lumi kay gihatag, Pastor, og gift sa kanang mga duol na to sa kasing-kasing. Ay, naina ko na. For example, baigsoon, pamilya, palusot. Pero wagan ko ikapalit medyas. Medyas, ra kay lain po itong usa.
O, pwedeng ingana, no? I said to them, Bernard, Riri, unsay gisulti sa Queen from Sheba, mas bulahan pa mo. Nga dato, kayo ko gikan sa layo, kayong nasod, ako mo'y Queen dito, pero karon mas bulahan pa dahil mo kaysa nako, kay bisan tuod na ako aning kalibutanon nga bandi, pero di ko kanunay makadungog sa iyong pulong, kita din sige ratang kadungog, wala na gani impact sa ato Tinuod dili. Nga usahay ang atong nadungog, baliwala na gani nato. Yung tigpaypay ni Solomon, grabe na itong kaalam na dunggan ba? Pero baliwala na lang niya. Kaya sige mo siya paminaw. Pero kining mga bisita, karon pa ko, grabe. Karon pa, grabe. Di lagi nga ni datos amo. Hilot-hilot ram tos amo, haplas-haplas. Pero dire gisabnan gyud ko, gibrasan, giklorinan, gisunrukan. Sagot to'y ngalan na ng tawhana, oy. Pasensya na mo ha. Sa dami-dami natin mga kapatid, kahit 3 beses, 10 beses na ako magtanong sa pangalan mo, di pa rin ako magkita tago sa bigihapon ko kailan mo. Muna sa mga papa, kuya na lang. Ato si Kuya Winfred. Na si Kuya Winfred. Kada mga onme, usahay ingnon pa ko nila, pastor. Sige, ikaw may pastor be. Be? Tinuod bagod ka ha? Ba? Sige be. Kinsa man kuno'y ngalan sa papa ni Mijin. Akong tubag Kuya Undoy. Mama po gitugan niya. Ay, Kuya Undoy ra pastor. Tinuod Kuya? Na? Dugay kayo kung makafamilyar mo ng suri. Labi na tong buyan, sister. Gaya pareho lang ni sila dagway ra. Siya ko'y tinuod ninyo. Puro na sila tinuod. Maglibog ko na nila sa una, dugay yung kayo ko. Hangtod karon ako, asawa na po maglibog. Asa ko juan ato, ato sila puyo, arong ka, memorize ka? Naapa ba mo? Ang sabi ngayon, alam mo, Solomon, mayaman ako Yung kingdom ko, bigay ko na sa inyo. Solomon, alam mo, katong tighugas ni mo, og plato dire, Solomon. Ipuli na lang to na ako, mahimong queen. Iyan na tanan akong kadato. Ako, na lang ko aning imong palasyo tigugas. Kay mas importante na ako makadungog sa imong mga pulong kaysa sa kabtangan nga akong nahangkon karon. That is why kung maghuna-una tang aluoy ta, ikumpara ang imong kaugalingon sa nanag-iya og dagko kayo mga property sa bohol, pero walay Ginoo sa kinabuhi, walay pulong nga gikan sa hari. Kita kanunay natang nakadungog. Dili pag yun chismis kay nasinati na nato. And so, power kayo ang verse 8, amen. Blessed di ay ta. Nasa imong tapad, hikapa inang blessed di ay ta. No? Di kayo mugikan ta sa atong balay, luuyan ako oy, luuyan ako oy. Luuya oy. Nya pag-abot sa simbahan, hilumon manunta ning anong kusog mo kining mo ampo niya iyang inampuan. Lord, luoy kayo ko. Halaka. Pero ito ngayon, si Queen Sheba, ang yaman-yaman niya. Tabok siyang mga kadagatan. Pabiyahe pa dong sa kay wala may diretsong lupad, kay lockdown pa dong UK. Gikan Cebu, muadto pa siya og example ra, muadto pa siya og Jensan, unya Jensan palupad pa dong Turkey, unya Turkey pa dong sa layo agi libutan pa guro ni si Sheba kay naay ba tingali nag-lockdown sa una. Example ra ha. Pero as in layo jud ang iyang gigikayan. Gigikanan, mugasto siyag pliti, mugasto siyag pagkaon, and then namiligro pa ang iyang kinabuhi, kay basin maambus pa sila sa dalanon, knowing nga queen ni siya, pilala kamok bodyguard ang kuyog, dili niya dalon ang tanan niyang army, kung muadto siya ni King Solomon, kay kisa naman manalipod siyang kingdom, nga kinid man pud og mga army dito, so iyan ang gibilin, risgo na daan ang iyang kinabuhi, ang pagbiyahe pwedeng mapakan sila, panganon silang mga hayop, pero kay nangandoy gyud siya, nga ang iyang nadungog, iyang ma-prove, mo na it doesn't matter, moadto gyud siya. Doon na ba tayo tinguha sa madumingong mo arita? Ayo. Or adtoon kang pastor, asa ka? Asa ka? Hindi po dingan na si pastor bay. Layo kaayo, risgo tanan.
Pero gusto yun niyang i-experience ang wisdom sa king. Verse 9. Nagdayeg na siya sa Ginoo. Hala, sa verse 9. Ayo. Gikan ni siya sa nasod nga wala mituog Dios. Amen. Pero sa verse 9, nagsimba na siya sa Ginoo ni Solomon. Kana bang mga tawong atong ikahimamat unya satisfy sila sa tanan natong isulti sa ila. Muingon ka silang praise God. Thank you Lord. Or mamauli ta mo yung usa man to'y tinuuhan nato niya laina man nato niya. Dito ra ba sa among kusina? Dito ra ba sa among banyo gibaptize tong akong bian? Hello? Usa man to sila? Wa po ta nag-judge no. They do it for the Lord. They bahala sila. Si Lord may maghukom. Pero grabe ni siya. Human niya makasulti ni si Queen from Sheba. Si Queen from Sheba nahimo na karong magtotoo sa Ginoo. Nya magtotoo kas Ginoo. O nya pangulo kas usa ka nasod. Imagine kuno na. Nga mauli siya dito as a queen nga isog. Pag uli niya nagwale. Sama ni siya sa usa ka babae sa Marianon nga nigikan siya siyang dapit nga usa ka babaeng hugaw sa maran. Pag uli niya, nipuli siya ditong nahimong magwalali, maupo ni nga queen. Nigikan siya nga wala, nadunggan ra niya nga naay Dios, nga gamhanan, nga ingon ana ang kaalam, ingana ang wisdom, nga kung na ang Dios maguban sa usa ka pamilya, sa usa ka kumpanya, sa negosyo, sa pagpamuhi, sa pagpananom, o sa simbahan, mo prosper pag-ayo. So I need to go there. Para nga ang akong nasod mo prosper pod. And pag uli niya, nagsugod na ni siya gwali. Because in verse 9 tanawa, blessed be the Lord thy God, which delighted in thee to set thee on the throne of Israel, because the Lord loved Israel forever. Therefore made he the king to do judgment and justice. Na nagsimba na siya. Kana mga taong nagpakisusi, tinawag na sa Ginoo. So ikaw ug ako ang Solomon karon nga panahon na. So dapat mag-andam kag pulong sa Ginoo. Unsa may posible nilang pangutana? Pastor, dili lagi mo manguros. Pangutan-a po, nganong manguros man po ka? Kasi Jesus gipatay man sa cross. What if gipatay siyang gipulungas liog? Unsa may imong action ron? Ingana po? Nagtuota nga kagamhanan kayo ang gibuhat ni Lord dito sa cross. Namatay siya, kasabot kita sa gahom sa cross. Pero kung gabuhat ka ng butanga, wag kay kakasabot og unsay gahom ana. Wag kay kakabalo og unsay history ana. Pastor, wala lagi kagabutang og abo sa imuhang nawong. Nga fasting maron. Mateo, panghilamos, ug magpuasa ka, panudlay. Pastor, dili lagi ka mutawag og father. Anong pastor man, father? Bible, call no one father except the Father in heaven. Naa pa? Pastor, ano laging isulod mangyod og sobre? Kung maghatag ang wala, ay pabaong tuo. Gusto ka mag-offering ka mangyana kasi mong 1,000? Nastako kog nahalad. Tanaw mo. Gusto kag ingana? Ikay basahon pag yun dito pila, pamilya ni. Kuan, nakahatag og. That is why i-correct nato ni atong pagpangalagad Ginoo kay nias Biblia ni tanan. And dili nakagustong magpasigarbo pa. Di na nimo yun, tanawa ko. Ayaw na, nag-observe na sila di mo. Nadugay nilang observer ni mo, bitaw na bago lagi ni siya. Di na lagi ni magmadjong si Roger. Di na lagi ni mo duwag tong it. Di na lagi ni mo dawat og tagayan pa. And then sila nga nagbantay ni mo ngayon ng praise the Lord of heaven nga nagbag-o niya. Amen? Wala pa na ni Ari diri ha, pero nagsimba na sa Ginoo. Simba niya ang Diyos. Muning magbantay ta. Amen? Dito mi sa San Isidro na si Lorelai. Mahuman naman ta, kaya diri man ta magtapos. Uman na ni verse na, tapos na. Na si Lorelai, wala pa ka, sa Cebu pa ka? Si Milyon eh.
ang among Bible study mga igsoon alas 7, dapat siya mahuman before 9 kay muuli pa ko kay curfew pa mtong panahon na. Napay pinawali nga murag sige kang gabantay sa gawas kay basig na pula og blue nga suga mo hunong. Kay bawal tapok-tapok. So, karon curfew na, gusto magdali na. Dapat alas 7 makasugod na, human alas 8:30 kay mo uli pa ko. Pag human na sa kong wali, tunga-tunga pag ani, nagsunod-sunod maning pangutana. Kabalo kag kinsay nang utana, pariunon. Di gigisa kog taman. Gigisa jud kog taman. Na, karon, mangutana ko. Kung ikaw, dili ka magbasa, wa kay ampo-ampo, wa nimo gifamiliar ang tubag sa kanang mga posibilidad nga ilang gipangutana, makasatisfy ka sa tubag? So ni-answer ko sa iya, naabot na gani mig alas 11. Naas makyong? Asa makyong? Naas makyong dito. Minaw na. And then human akong tubag sa iya ko, Brad, naapay pangutana? Wala na, pastor. Thank you, pastor. Wow, ang leon mahimong karniro. Kanabang pinakuan bang naagi na hibawan? I said, okay, paminaw. Sugdo na to ni. Gusto manggod ka. Dili magahimo, dili magabuhat, dili magayokbo. Dili na puta sa Salmo 15. 115. Dili. Dili na puta. Okay ron, pananglit. I-allow na to, nga pwede ra. Okay, basahon na to si Pedro. Si Pedro giyukbuan ni Cornelio, ningos Cornelio, tindog ayog yukbuyok, puri kay pareho tang alagad sa Dios. Ato na puta ni Bernabe og ni Pablo, giyukbuan sila. Ayaw na yukbuhata si Lutan mi sa Ginoo. Tindog mo kay pareho tang sulugon. Ato ta ni John, si John ni yukbo sa tiilan sa anghel, sa pagsimba sa anghel, sa pagrespeto sa anghel, sa pagtahod sa anghel. Pero niingon ang anghel, tindog kay anghel ko, tawo ka pero pareho ra tang sulugon. Naapa kay pangutana? Kasi wala man guna namo simbahan. Mga trapo-trapo mo ka dito tungin. Nya gamiton pa yung rason. Si Moses gipahimo sa Ginoo og bitin. Kay atong nga paakan sa bitin mo tan-aw sa bitin nga bronze nga gihurman ni Solomon ni Moses maayo sila. Pastor. Diri gani, pastor. Gipahimo, pastor. Di ba, pastor? Wala niya tiwasag basa ang Biblia. Pag abot sa Chronicles, ang maong bitin, naglagot og ayo si King Hezekias. Kay iawhag niya ang tao nga musimba sa Dios. Pero dito sila nagsimba sa bitin nga hinimo ni Moses sa dugay ng kapanahonan. Iyang gisunog, gipulbos ang bronze. Ug ang tanang mga tao gidala niya nga ang Ginoo ray simbahon. Klaro pa? Kana ra ba yung mangutana pa nimo gaalisngaw ng bino? Mangutana nimo gaalisngaw ng binos baba? So, dili siya ang imong tungmong nganong tubagon nimo siya. Ayaw gihatag ang mga maayong butang sa mga baboy, sa mga iro, ang bot gipasabot sa dili preparado, sa dili nila hatagag bili na imong isulti. But kay naay naminaw. Dili na maoy si Queen from Sheba ang naminaw. So dapat preparado ka kay kung inigsulti nimo niya, wala sila, dili ka, kamao, wala ka na ngay kaalam sa Ginoo. Kulang ka dili siya satisfy. Siya mo tindog ug siya mo wali, silang tanan naminaw dito na noon niya ni sunod. How come nga manimba ning mga tawhana sa Ginoo? Mga anhita ning simbahana, simbahon na to ang Ginoo dili ning relihiyon na. Kalimtin niyo ko sa ngalan ni simbahana ni dala ninyo ang pangalan ni Ginoong Hesukristo. In verse 10, and she gave the king 120 talents of gold and of spices, very great store of precious stones. There came no more such abundance of spices. And this which the queen of Sheba gave to King Solomon. Tungod sa kaalam nga iyang naangkon mga igsuon, tanan gayod nga iyang gidala. Pwede ito niyang dalog balik? And I believe, ikaw ug ako, niani ta dinhi. Ibutang nato ikaw karon ang Queen of Sheba. Moanhi ka dinhi sa sunod nimong balik, di na ka maghuna-hunang mudala kag bulawan. Magdala kog gold, magdala kog halad, magdala. Ag imong huna-hunaon mas bililhon pa kaysa sa bulahan. Nindutag yung makaanhi ko sunod Sunday, madala na ko to akong amigo. Kay bililhon pa to kaysa sa bulawan nga dala ni Queen of Sheba ngadto kang Solomon. Now, ari natas message relay.
ang message relay mga igsoon dapat kompleto ni. So sa mga deacon naami kanang dakoy gibutang dito nga group chat sa ilaha. Mao na nga kung nakoy i-chat og walay group, wala sila ang uban wala sa group chat, pabasaha sila. Ningon ko ni Karis, ipabasa ni sa imong papa o sa imong mama. Because I want to make sure nga ang akong gisulti maabot gyud tanan. Na ako sa CR, niabot si Kuya Roger, giatras na nako ang sakyanan, gipaandar na nako daan. So, nakaila ko sa sakyanan o unsay karakter anak niya. Usahay dugay kay siyang paandaron. Kay mulubat ang battery, kay dugay expire na dayang battery. So paningkamutan nako Sunday morning nga mapaandar nako siya daan. Kay aron og naay pananglit mo yung ako'y drive pastor, gaandar na siya na charge ang battery. So giatras nako daan, gaandar na diha. Naay tawo diri sa sala, na ako sa CR. Moabot ang driver. Oy, pastor, gaandar lagi na daan. Gasyagit ko. Ingna! Nga gipaandar na ko na daan, kay i-charge, kay ang battery na, weak kayo, need kayong i-charge. Kabalo mo kung sa girile? Gipaandar ako na daan ya. O, malipay kong kasulti? Malipay kong kasulti? Dili, ingana po si Lord. Nga kung mo share ta sa pulong sa Ginoo, ayaw ka ka-share ditong mura ra kag gawisik-wisik. Gani sa baptism itunlod mo nato harong tagbaw dili wisik-wisik. Pulong sa Ginoo, lumsanay tani. Imposible gani kayong nabago ang kinabuhi sa taong wala ka nga nakasabot nag-ayos pulong sa Ginoo. How much more kung dili nato pasabto kayo kay ang atong isulti kulang. So naka-ideya ko, before mo gikan ng akong sugoon, kay di na nako makayag, ako pa'y mo adto, ing na pagsulti. Kamong tanan nga naminaw, pag na ako isulti nga ingon ana, make sure nga maunay imong ipaabot, tungod kay sa ingon ni ana, mahupay ang tawo nga naay tuyo. Nga I mean ako'y tuyo niya, makasabot siya ayo sa sitwasyon. So I said, pwede ba na amay nabilin sa Thanksgiving offering? Kay katong kani nga Thanksgiving offering, gigamit nato ni sa gipalit natog bangko, o nya gikuanan ni sa mga love gift nato sa mga atong mga speaker, sa atong mga kanang bisita nato. Nya mo ni nabilin, ipalit nato ni bangko. Naa pa may nabilin nga 4,000. Mao ni ang ato nga gamitan kay karimang gud nga offering naa pa mi gigamitan ani ug maghisgot po kag tithes, my God. My goodness. I said nga dili na lang nato na hilabtan sa tanang panginahanglanon dinhi kung naara na siya. So gidetalye nako to didto nga ato ni kana sa lamay atong gamiton nga ipalit nato og pintal. Unya kay naamang goy umaabot nga kuan sa mga bata mao na unya hinahinayan ra unya nato palit og pintal kuha ta sa offering og ipalit dia kay di man gupon na ingong dinalian kaayo. So gidetalye nako didto. What if ang maabot nila dito kuhaon ko ng pastor ng 4,000? What if nga na ang maabot? So maupo na i-complain ni Lord. Gusto ka, dinhi ta magtapos mo na i-complain ni Lord. That is why, gunit-gunit man tag Biblia, gatuo magkakangalan sa Ginoo, nahigugma magkatas Ginoo, hibaw igon say naa sa iyang suwat, hibaw igon say niya sa iyang mga pulong. Katong batanon pa kang di pa uso ang text, di ba suwat? Kada gabi basahon nimo kay nahigugma ka sa nagsuwat. Simuton pa nimo kay ang nagsuwat gi-sprayhan niya pahumot. Palit pa kang stationery paper nga humot ng daan mo imong suwatan ruing-ruingan imong bulak bisag di ka kamaong mo drawing, padruingan nimo simong igagaw kay para lagi ma-appreciate niya imong suwat. Pagdawat niya sa suwat tungod kay nahigugma siya nimo kada gabi niya tawon basahon unya well magbasa siya murag gikupid ang iyang gibate. Tinuod na dili.
Kada gabi ini mo gibasa, kada gabi ini mo gibasa, kada gabi ini mo gibasa. Nagpadala na pod siya na mo sulat, wa kay nahimo, gipangbasa nimo, niabot na lang usa ka hambag sako ang iyang suwat, ug wa kay mahimo hutton nimo tugbasa. Unya mura na kang malimot na kasi imo mga problema, kay ang imong nabati mga gugma-gugma tungod sa suwat. Nganong dili nato nahimuon nga mobasa ta sa love letter sa atong God the Father in heaven, nga mao ang Biblia. Na-memorize na nimo, asa dapit ang gisulti niya, unsa ang color sa ballpen nga iyang gibutang, unsa dito. Is nice people is easy. Unsa tong ingon, nice word is easy to say. Unsa to? Basta nga ingana sa unang panahon, hindi na ko kakuan ana. Okay? Familiar kay nimo kung sa tong line nga iyang gisulti. Karon nagbulag mo. Gihurot nimo tong dala tong usa ka sako, nya gitext ka nimo siya makita tas waiting shed pagdali kay mulakaw ko og alas 3. Pag-abot niya mga alas 2 gadali-dali siya gibunalan dayon nimo siya sa hambag sako nga puno sa iyang mga sulat nga mga saad ngan imong gisaad huta nagbasa kauna na lukawa na. Imo ra kong gipasakitan, imo ra kong gibiyahan, imo ra kong gibaylo. Drama kayo ka. Tinood? Ni I love letter ni Lord. Sorry, dili nimo basahon. Ang tanang nakasulat ani, ug imo ning nang pamilyar na ay magpangutanan nimo kabahin ni Lord. Imong masulti po niya and makapalupod siya nga kanang nga love letter dili ra pud para nimo, para pud niya masatisfy siya magsimba pud niya siya sa Ginoo. Pag-abot nato dito sa Facebook na ay pastor ditong malitog, kilay itumon nga pastor. Wali, di nato i-share. Ayaw ning i-share kay. Lain. Bisan lang untag na problemado kay mga igsuon, yang paginganan niya, ala. Unsa guga ni siya, testingan nato ning paminaw be. And then sa pagpaminaw. No? Na si, kisay pangalan ato, Mami Arnel. Ha? Sagit, ma'am. Luna, Arnel Luna. Sir, nagtanaw na diharon. Jensen? Jensen to? He said, Pastor, bisag 200 lang pang load. I-load sa internet. At least, nakakuan ko, Pastor. Wami nakita, personal, di po may kaila. Tungod nas inyong share. Mabless og ayo siya sa word. Siya ay nagpa-load sa wifi. You see? Pag si Lord mga igsuon, siya na'y bahala. So si Lord na ay complain sa ato. Og mauni ang complain ni Lord. Chapter 22, verse 18 to 19. Dera. For I testify unto every man that heareth the words of the prophecy of this book. If any man shall add unto this, palihog o ka ba? Gipadayag or Revelation chapter 22, kay last ning a verse and we will go home. Revelation chapter 22, verse 18 to 19. Pag nakita na nimo labi nagbisaya ka paduol dire, Bisaya nga Bible. Tagae ko are sa paulama ko simong Bible. For I testify unto every man that heareth the words, 22 verse 18, of the prophecy of this book. If any man shall add unto these things, God shall add unto him the plagues that were written in this book. Verse 19, and if anyone shall take away from the words of the book of prophecy, God shall take away his part, cut off the book of life, and out of the holy city, and from the things which are written in this book. Akong basahos Bisaya para nga mas maklaro na to, because here we will end the words nga gihatag ni Lord sa to. Worship team, aray mo sa likod. Paminaw pag-ayo. Okay lang, wait lang. Diya sa mo. Ako si Juan, nagpasidaan sa tanang nakabati sa propesiya nga ania aning libro ha. Biblia ha? Naa ba? Ang magdugang ni ini, mao laging 66 naman ang inyo, pastor. Giingon na gani nga di pwedeng dugangan. Kung dugang pa ka,
Ang magdugang niini dugangan usab sa Dios ang ipahamtang kanila nga mga katalagman nga nahisulat or gisgutan ni ining libro ha. So dili ka pwedeng magdugang-dugang. Verse 19, ug ang magkuha sa mga panagna nga ani ini kuhaon usab sa Dios ang iyang bahin sa kahoy nga naghatag og kinabuhi ug ang iyang bahin sa balaang syudad nga gihisgutan diha ni ining libro ha. Magtapos ta. Ang magdugang silutan dugangan ni Lord ang silot. So ayog dugang-dugang eh. Kung unsay imong nadungog nabasa nakita kana tanan ra. Amen. Diningon siya kay kung imong dugangan, dugangan niya ang imong mga katalagman. Kamantay mo ang mga chismosa, kanunay galabad ang ulo? Next, kung imo usab nga kuhaon pod ang imong pangalan sa listahan sa kinabuhi dito sa gingarian sa langit. That is why dapat kumplituhon gyud nimo. Lord, 2020, wag yung ko'y basa-basag Bible, Lord. 2021, Ginoo, di ko gusto kabul ning akong kinabuhi. 2021, hutdon yun ako nagbasa. Mag-andam gyud ko ballpen, mag-andam gyud ko og mark nga kanang unsa na mga color ana kay ako yung butangag mga ilhanan, ako yung pick-an akong reviewon, pasunoron gyud ako nagbasa. This year 2021 pag to December mahuman jud din ako basa nga nasabtan ako amin Kuya Rode. Pastor, na anak ko sa kuan pastor. Sunod semana text na pod pastor. Mo jud ni ako nasabtan mo ding number 1 contrast Ginoo. Kanang ipadaplin siya, kay lain mo iunahon, Diyos. Mao gyud ni pastor. Ka pastor, na anak ko sa. Dili ikaw. Gibadlong nako. Sorry. Dapat na ata anak nga naman. Nay one day mangutana unya sa imo ha. Ayo, naay magpakisusi kabahin sa imong pagtuo. Pero kung mutubag na kanila imong gikuhaan, kay wala nimo natun-i, wala nimo na pamilyar, wala nimo na basa. Gani dad-o nato kanunay. Kay gunay say pangutana, Brad nindot na imong pangutana. Isa Brad ha, naa diri Brad, dili na ko isulti kay arong makuan jud nimo. Ingon diri Brad, ikaw basa Brad o na kana sige, palihog Brad. Siya ro magpangutana pa ka. Nga kumpleto man. Yung say pangutan nun tang, ngano man dili mo, naamang ko na sa Exodus, asa dapit. Basta na adiha. Napo na sa salmo. Asa dapit na sa salmo. Basta lamang whole salmo. Di na ganahan mo ukab sa Biblia kaya ang tanawon ana tape nga naay nagrambol nga mga numero. Yung imong inon pabasaha. Ikaw mo'y magsama kang Solomon. Di pwede nga mo ingon si Solomon, oy Queen Sheba ni amday ka, ibili naman na imong bulawan. O ni ako'y libros kaalam basahan ni kabuti mo dito. Dili. Siya, maoy ni pasabot, ni palaom, ni solte. One day, na imo duol ni mo. Wala lagi mo'y kalag-kalag. Wa mo'y kalag. Kasama ni mo pagtubag, nga wa man kaga baton are. Dili lagi mo mag-celebrate og Valentine's. Sama ni mo pagtubag. Nga wa kay kakabalos, John 3:16, tungod sa gugma. Wa po kakabalo nga ang Valentine's dili iya sa Dios. Kabantay mo, inig Valentine's daghang mga buntis nga way papa. Kay nahigugma sila sa February 14, pagka 15 wa na sila nagkaila. Ayo, naapa ba mo diha? Dili iya sa Dios. Nay mangutan-an nimo what if? Nganong wala man mo ani? Mupauli siya sama sa Queen of Sheba nga nakasabot og ayo. Nay mo niya, Jer, Zakasya trago Jer. Ingon ang Biblia Jer, hubog-hubog. Zakasya tra, di mo ni hubog-hubog. Ingon din siya, Proverbs 20. Ayog patintal. Ang bino makahimo ni mong sabaan. Busa palayo. Ayaw hatagig higayon ang yawa. Ephesians. Ayaw daghan kag isulti. Kaya usay ang yawa mo gamit bersikulo. Pero naa kay ikatubag, nga naman, nagbaton ka sa kaalam. What we experience
is more real than what we heard. Kadtong giwali karon. Kining imong nadungog karon, mahimo ning mas labaw pang tinuod kung imo na ning masinati sa kinabuhi. Attention mga batanong adik sa Mobile Legend, pagbasa na mag Bible. Sungot kayong mga nianitas church, magdala ta og cellphone, yatong Bible, nas balay, pangbilin. Sa libay na itong mga Bible. No? Eh na, mangoy cellphone na rin ay kong ilara. Na, mangoy cellphone na akong, na mangoy Bible na akong cellphone, pastor, ay kong ilara. Kaya nagbagtings messenger, di na verse imong gibasa. Ay kong ilara, Jod. Kung naamoy Bible, palihog, magbasa na Jod tag Bible. Wala antay panahon. Di ni word ni pastor, word sa Ginoo. Tagaig pagpatalinghog ang pulong sa Ginoo. Dari na ang music team sa likod. Manindog ta mga igsoon. Hallelujah. Let's close our eyes. Let's bow our head. Let's humble ourselves before God. Father in heaven, thank you Lord sa imong mga pulong, imong gihatag kanamo karon. Salamat Lord that we are satisfied. Mauli gyud ming walay pangutanas kinabuhi. Sometimes, Father God, among tan-awon ng among kaugalingon nga luoy kayo ikumpara sa ubang tao. But among napanaminan, bisan ang mga successful kayo o mga dato kayong mga tao, pariha sa queen nagagikan sa Sheba. Nga miingon siya, mas bulahan pa di ay silang ultimong sulugoon nga duol sa hari o kanunay makadungog sa pulong sa hari. Help us, Father God, to realize the same thing. Nga mas bulahan pa di ay may Ginoo tungod kay kanunay iming makadungog sa tingog sa pulong sa hari, sa tanang hari. Sorry kayo, Lord, sa pagkatinuod nga daghang mga panahon, baliwala na namo ang kaalam, baliwala na namo ang imong pulong. Sorry kayo nga dunay mga nagpakisayod sa among pagtuo, dunay nagpakisusi, nagpangutan na wala mi natubag sa ilaha. Na mauli sila sa ilang mga dapit, mibiya sila, nagkabuwag-buwag kami nga wala sila natagbaw, wala nila nakaplaghan ang kamatuuran. Sa iluwa kami. Father God, dili pwede Ginoo nga ang among mga pulong nga madungog kanimo o Dios. Mahimo ra ning chismis kun dili matinuod ning mahitabo sa among mga kinabuhi Ginoo. Ug tabangi usab kami nga kung musugilon miani sa uban o Dios, dili pud sila makuwangan Ginoo, kun dili makapaton pud sila kahupayan katagbawan sa tanan nilang mga pangutana sa kinabuhi, Lord. Usahay kapuyon kami, maluya kami. Because ang among yunahuna, kanunay raman ming nag-alagad, kanunay raman ming nganong dili man may madato, nganong dili man may mahayahay. Pero Lord, doon na di ay mga hayahay sa mga panginahanglanon, sa physical nga mga panginahanglanon. Nganong na di ay hayahay sa posisyon, pero makaluluoy di ay sa espirituhanon. Ug nangandoy nga mahimo na lang silang sulugoon, aron kanunay makadungog sa imong mga pulong, ingon nga hari sa tanang hari. Lord, ang future ani nga ministry nagadepende sa kaalam nga imong gibuko. Di sa kinsang pastor imong pabarugon ani, kinsang pastor imong pahandulo nani nga ministry. I pray nga maghatag ka kaalam Ginoo. Lord, walay kinabuhi ani sa mga bata, sa mga batanon, sa mga ginikanan nga pawala ra. Kundili ang tanan o Diyos mahimong mapanginamdamon sa pag-abot niya sa panahong dunay magpakisusi sa pagtuo nga among giuptan. This year, Father God, bisan usa lang ka kapitulo among mabasa sa kada adlaw. Lord, tabangi gayud kami. Nay panahon nga wala mi gana,
Na panahon nga luya kayo kami, pero ang imong mga pulong Ginoo. Sa kanunay nagaawhag ka namo nga magpadayon mi sa among pagpangalaga di Ginoo. Thank you Lord nga imong gihinluan ang among 2021 nga kasing-kasing Ginoo. 2021 nga panghuna-huna, 2021 nga pangandoy imo ning hinluon Ginoo, og himuon nimo ni nga dili kami magdala para kang Solomon, but we will give you the glory and the honor, O God, to this year, O Lord. Yes, Jesus. Adunay panahon nga ako mag-auga sa akong pagsimba kanimo o Diyos ko. Kung akong hinumduman ang mga nabuhat mo, dili ko makapugong sa pagkayig kanimo. Ipataas pinayaw ang mga kamot. Ang pulong mo ang hinungdan nga ako magapadayon sa pag-alagad kanimo. Aron akong matuman ang kabubuton mo, nagkinabuhion ang pulong mo. Ang pulong mo, ang pulong mo, ang hinungdan na ako magapadayon sa pag-alagad kanimo. Aron akong maangkon ang kinabuhing dahil nagisaan mo sa puso. Atong balikon sa pag-awit inang ang Lord nga Lord na panahon nga ugadyod kaayo ko Ginoo. Adunay panahon nga ako mag-auga sa akong pagsimba kanimo o Diyos ko. Kung akong hinumduman ang mga nabuhat mo, dili ko makapugong sa pagkayig kanimo. Ang pulong mo ang hinungdan na ako nagapadayon sa pag-alagad kanimo. Aron ako mahuman ang kabubuton mo, kinabuhion. Awita, ina ang pulong mo, O Diyos. Pulong mo ang hinungdan na ako magapadayon pag-alagad kanimo. Aron akong maangkon ang kinabuhing tayo nagisaan mo sa pulong. Muundang ba ako sa pag-alagad ko kanimo? Muundang ba ako sa pagkayig ko kanimo? Kung naging hawa ko ang hangin, nakikan kanimo. Muundang ba ako sa akong pagtuo? Kung naging ako, one more time, muundang ba ako? Sa pagkayig ko kanimo, kung naging hawa ko ang hangin, nagikan kanimo. Muundang ba ako sa akong pagtuo? Kung nasarang ko ako, ipakabagyan mo. Ang hinungdan na ako magapadayon
kinabuhion ang pulong mo. Ang pulong mo ang hinungdan na ako. Magpapadayon sa pag-alagad kanino. Ang akong maangkot ang kinabuhing dayon. Nagisaan mo sa pulong mo. Nagisaan mo sa pulong mo. Nagisaan mo sa pulong mo. Ang pinakakusog nga pakpak ihatag sa Diyos sa dili pa kamo pauli. Thank you, Jesus. Lord, ang tanan karon nga nakaabot nining maong adlaw sa panagtigom, may sama sa Queen of Sheba nga mo pauli Ginoo nga puno kaayo natin awan ang pangunauna pagbati. Ug doon na kami tinaw nga pananawon og tinaw nga misyon. Salamat Lord sa padayon nimo Ginoo nga paghugas sa usag-usa kanamo. Matag adlaw makasala kami apan ang imong gugma naghugas kanamo sa kada adlaw nga moduol kami mangayog pasaylo Ginoo. Thank you Lord. Nasama sa usa ka babae magahatod kami sa balita nga among nadungog diya kanimo. Sama sa Queen of Sheba nga mopauli siyang gingharian nga magsulti sa tanan niyang nadunggan gikan sa maalamong hari. Kami usab mauli sa tagsa-tagsa kanamo mga dapit, opisina, trabahuan, mga kakaubanan sa mong panimalay nga i-share namo unsay among nakatunan gikan kanimo Ginoo nining mga adlaw. Thank you Lord that ang seguridad sa One Way Disciple Church Ginoo naa sa imong gamhanang mga kamot-amahan. Lord, we pray nga this year, O God, dili kami mahikawan sa among pangandoy, nga padayon kami makatigom Ginoo, padayon ming maghiusa nga magasimba sa imong gamanan nga pangalan. We pray, Lord Jesus, nga bisan pa man sa pandemya Ginoo, dili gyapon amahan makabsan og mga pamaagi nga kanunay kaming magkayusa magasimba sa imong ngalan. Lord, ma-restore, mabahibalik og madugangan pa ang among mga gimbuhaton. Thank you Lord sa mga may kaalam Ginoo, mga kasing-kasing mapaubsanon, determinado, komitado nga magpagamit kanimo Lord nga imong erase ani nga church nga makatabang nga magaan-gaani nga mga buluhaton. Thank you Lord sa daghan kayong opening nga mga kuan Lord, mga pagtuon, mga Bible study karon nga year, oh God. Thank you sa mga mosunod nga gibuhaton unyang gabi, mga gibuhaton sa Martes, sa Merkules, ang tanang mga gibuhaton nga umaabot Ginoo sa Sabado Lord. Thank you Jesus sa Domingo Ginoo. Thank you Lord. Ug karon ang gugma sa Dios nga makagagahom sa tanan. Magbubuhat ka nato, magbubuhat sa langit ug sa yuta, magapanalipod ug magtabon ka nato. And ang grasya ug ang kamatuoran sa iyong bugtong anak nga si Ginoong Hesus magapaamping ka nato. Ang padayon nga panagiusa, kalipay, pagpidasayloay, pagsinabtanay diha sa balahang espiritu atong huptan samtang magpadayon ta sa pagkuyugay, sa pagpakiglakaw, pagpangalagad sa Dios. Ang tanang dungog, himaya, pagdaig, pagsimba o pagpasalamat among ibalik kanimo among langitnon nga mahan pinaagi lamang sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, imong bugtong anak, among hari ug mangluluwas. Sakit! Amen! Hallelujah! God bless you! Happy Sunday! I love you with the love of the Lord. Hallelujah. Midweek service na to, ayaw mo kalimot, alas 7 yun ta magsugod. Okay. Thank you so much sa inyong pag-anhi. Salamat Kuya Dani sa testimony.